5 na mga kabombo ka Star Nation. Happy New Year! Happy Chinese New Year kanaton tanan og welcome sa atong panaguban karong buntaga sa Good Morning Philippines. Adlaw karon nga Domingo, January 22, 2023 og malipayong bag-ong tuig sa tanang mga pikot, sa tanang mga singkit og mata og atong mga pinalanggang mga kaigsuunang mga Filipino Chinese community dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Happy Chinese New Year kanaton tanan na Gonghi Fat Chai. Karong adlaw mga kabombo, laing adlaw na usab ang atong panag-uban karon sa Good Morning Philippines, kauban si Bombo Lawrence and Bombo Charmaine. Diin ang atong mga Filipino Chinese community nagsaulog karong adlaw sa Chinese New Year mga kabombo. So standby sa atong mga updates and mga balita kalabot nini. Kay later on atong makauban si Sir Jeffrey Ventura, usa ka feng shui expert. Makauban na to siya later on. And of course, ato pong i-update kamo sa mga panghitabo diyan dapita sa Maya Bell Church. Mga kabombo ka Star Nation, aron pod mo ma lugar ma latest kun ano unsay mga panghitabo diya sa Bell Church. Bombo Charmaine, tungod lagi kay si Mayor Clarix Uy, maugod po yung nangulo kagabi no, sa gipahigayon nga lighting of incense sa Bell Church in celebration of the Chinese New Year kagabi. So nadia ang Filipino Chinese community din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, nagpreparar po sila og fireworks display kagabi. O niya dayo na ay miswa, na apoy tikoy o guban pang mga traditional food. Ngailang idalit karong adlawa sa Chinese New Year celebration, Bombo Charmaine, aron usab nga malipayo ng Chinese New Year diri sa Cagayan de Oro City. Happy Chinese New Year, Kong Hei Fat Chai or Kong Hei Fat Choy. Yes, and later on, ang karong alas 10, pabuta kay atong i-check ang Bell Church, mga kabombo ka Star Nation. Sa tanan, dili lang kining Chinese New Year para sa mga pikot o mga singkita sa tanan na gini. Tungod lagi kay ang atong Filipino Chinese community, dako kay papil sa pagpadagan sa ekonomiya sa atong syudad sa Cagayan de Oro. Tungod kay ang Cagayan de Oro na himong sentro karon no, sa komersyo o negosyo. Mao kana nga milambo gid po ang atong syudad sa Cagayan de Oro na himong billionaire city. Pinaagi sab kana sa atong mga kugihan nga mga investors nga mga Filipino Chinese nga mga singkit og mata apan pusong Cagayanon. Yeah, pusong Pinoy. Mo na nga magigugmaay ta sa kanunay mga kabombo og nausa or duol lagi sa tong kasing-kasing ang kining aduga dunay dugong Chinese mga Chinoy, di ba? Mga kabombo. So unsay lahang naandan nga mga pag-celebrate sa Chinese New Year, ato na po ni siyang na-embrace mga kabombo. Feel so, na feel gid ako ang Chinese New Year sa Cagayan de Oro, daghan kay mga lanterns. Chinese lanterns diha no sa atong mga kadalanan. And of course bibo kayo ang dragon dance, lion dance diha sa merkado sa Cugon, diha City Hall, bisag asa na abot ang mga lion dance og ang mga dragon dance. And of course ang atong mayor sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, pikot pod siya. Singkit og mata si Clarix og aduna siya dugo nga Chinese, si Mayor Rolando Clarix Uy nga usa pod ka dunay dugo nga Filipino Chinese. So iyang mensahe ba sa atong mga Filipino Chinese community diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Akong mainitong panimbaya sa atong mga kaubang Filipino Chinese dinhi sa atong pinalanggang Dakbayan sa Cagayan de Oro ug sa tibuok Pilipinas sa atong pagsaulog sa Chinese New Year. Ang tuig 2023 mao ang Year of the Rabbit. Sumala sa Chinese Zodiac, ang Year of the Rabbit nagkahulugan og kadagaya kun prosperity, kalinaw kun peace, ug taas nga kinabuhi kun longevity. Ang rabbit usa ka mananap nga buutan, maanyag og gwapo, malinawon og himsog. Kini nagpasabot nga sa atong pagpaningkamot nga makabot ang atong mga damgo ug tinguha. Karong tuiga, nagkinahanglan kita nga magmakugi gamit atong kusog o kanunay. Ipatigbabaw ang pagkamapaubsanon sa atong kinaiya o gawi. Busa ako ng hinaot, nga badayon ninyo akong ubanan nga makabot nato ang bulawanong miti sa akong administrasyon nga Rice CDO aron kitang tanan magmadagaya, magmalinawon o magmalauntaron
sugod karon nga tuig hangtod sa sunod pa nga mga katuigan. Kaninyong tanan, akong kauban, dawata ng akong kinasing-kasing na pagpanimbaya, Happy Chinese New Year! Sa katapusan, hagiton ko kamong tanan, nga ubanan ako sa akong tinuray o kinasing-kasing na pagpanirbisyo alang sa atong padayong kalambuan o karangan, aron kitang tanan, magdungan sa paglambo kaysa pag-uswag kauban taoy, kung hipatsoy mga kauban. Okay, ang pamahayag ni City Mayor Rolando Clarix Uy nga singkit pun og mata. Pikot sab siya, Bombo Charmaine, and may dugong Filipino-Chinese. Tinuod gito yung giingon na kining rabbit. Usa ka malinawon nga hayop, no? Makakita tag rabbit. Kalma gid siya, na dili kay siya kanang kuan kaayo. So naota peaceful ang atong 2023 para sa Chinese New Year. All right. Pabuta kanon taon-taon mga kabombo ang atong mga balita diri sa atong programa Good Morning Philippines. And later on atong maka atong isgutan ang mga feng shui nga mga tips para swertihon kita karon 2023 si Sir Jeffrey Ventura usa ka feng shui expert atong makauban later on. Pabuta sab ang report gikan sa Bell Church karong taon-taon and of course uban pang mga impormasyon mga kabombo ug Star Nation. Kanang tanan inyong mahibal-an dinhi sa longest running radio magazine show ang Good Morning Philippines. Standby. Mga kabombo, nasahid ba ka mo nga si Lolo ug Lola? Nagsimbolo kini kung unsa ka ligo ng unsa ka pamilya. Sumala sa Elderly Care Management sa World Health Organization, ang mga pamilya nga nangunay sa pag-atiman silang Lolo ug Lola, nagpamatuod nga giyatagan ug bili sa mga extended family members ang pagigugma nga niadto gipabati nila sa ilang mga apuhan. Managlahi ang atong kultura. Ang mga Pinoy mo'y naguna sa pinakasikat sa Asia nga may ligong pag-atiman sa mga apuhan. We're so proud to be Pinoy, di ba? So alang sa mga apo ni Lolo ug Lola, ayaw kalimti ang pagpangga kanila. Mora ka na ang magpalipay kanila hangtod sa pagsalop silang edad o pagbiya sa kalibutan. Nasayod ba kamo kung unsang benepisyong makuha sa pag-jogging o pagdagan? Subay sa mga eksperto, ang jogging o running dunay dakong tabang aron mamintinar ang kahimsog sa tumpang lawas. Una, ang jogging o running makapalig-on sa tong kabukugan. Ikadua, ang jogging makatabang usab sa pag-strengthen sa tong mga muscles. Ikatulo, makatabang usab gini pag-improve sa cardiovascular fitness. Ikaapat, jogging o running makasunog usab sa dagang kilojoules. O ang jogging o running makatabang usab sa pag-maintain sa healthy weight. Basta Radio. Bumbo! Nasayod ba ka mo kung unsa ang health benefits nga makuha sa pagkaon og radish? Una, ang radish taas sa antioxidants. Ikaduha, ang radish makakontrol sa imong blood sugar ug makamanage sa diabetes. Kini adunahan usab sa fiber ug maayo alang sa digestive health. Ang radish makatabang usab manalipod sa inyong kasing-kasing batok sa mga sakit. O sa katapusan, ang radish maayong source of minerals sama sa calcium, iron o potassium. Mga benepisyo makuha sa spicy foods. Ang spicy food dunay mga benepisyo na mahatag sa panglawas sa tao. Ang tao nga hilig sa pagkaon sa mga malamas nga pagkaon, ubos ang risgo nga mahimong tambok ingon man makapalig-on pa sa iyang metabolismo. Kini makatabang usab sa pagkontrol sa iyang paggana sa pagkaon, ingon man makapalambo sa kahimtang sa inyong kasing-kasing. Ang spicy food makapahimsog usab sa inyong microbiome o kini makapaminos sa inflammation o mga paghubag-hubag. Normal lamang sa mga tao ang maghila o makatrigger sa nagkadaiyang emotions. Apanasayad ba kamo kung unsa ang mga benepisyo nga inyong makuha sa paghilak? Una, ang paghilak makadetoxify sa inyong lawas. Ang reflex tears makatabang hinlo sa inyong mata. Ang continuous tears makalubricate sa inyong mata. O makatabang sa pagprotect niini samtang ang emotional tears dunay mga health benefits usab sa inyong panglawas. Ikaduha, subay sa pagtuon, ang paghilak maka-activate sa parasympathetic nervous system nga makatabang sa pag-relax o pag-digest. Ikatulo, ang paghilak makapakunhod sa kasakit sa inyong gibati. Ikaupat, ang paghilak maka-improve sa inyong mood. Ikalima, pinaagi sa paghilak makakuha ka og support. Ikauno, ang paghilak makatabang kanimo pag-recover gikan sa kasubanan.
Ikapito, ang paghilak makatabang. Oras alas 8:05 na din sa atong programa Good Morning Philippines. Subli, Happy Chinese New Year sa tanang mga Filipino-Chinese community. Gong Hei Fat Chai. Gong Hei Fat Chai, Happy Chinese New Year. Yes, karong buntaga sa atong programa, atong isgutan, atong kumustahon ang atong mga farmers din sa Region 10. Tungod lagi kay dili gyud mabuhi kita kung wala kita yung mga pagkaon. Kumustahon na to ang pagpaningkamot sa atong mga farmers para pod mo kusog ang production, Bombo Charmaine, sa pagkaon. Correct. Ug unta mahimong barato ang atong mga pagkaon diri sa Northern Mindanao. So dita maglangan kay duna kita bisita karon ang mismo gyud nga presidente sa ato ang lugar, ang ato ang regional president sa Region 10 Kilusang Pagbabago Lead Organization Incorporated, si Ma'am Edna Hangaw. Yes. Ma'am Edna, maayong buntag kanimo. Si Bombo Lawrence and Bombo Charmaine kini. Good morning, Ma'am Edna. Maayong buntag, Sir Lawrence, og sa imong kauban. Maayong buntag, Cagayan de Oro. Ay, ongoing si Ma'am karon, nagbiyahe siya. Sorry. Yeah. Sorry kayo kay. Nasad ko yung general. Alright. Ma'am Edna, kumusta karon ang ato ang mga farmers diri sa Region 10, no? Usahay lagi makaingon ta nga nganong mahal gyud kaayo pod ang atong mga pagkaon karong panahon na ato mga utanon ug ato mga pagkaon. Sir Lawrence, mao nga na himo namugna ang kalihukan sa Farmer Summit dili sa tibuok rehiyon sa Region 10. Ma'am, nawala yung mga kadyot sa ano kay sa ato. Ma'am Ed? Yes, hello? Sir. Yeah, pwede ka na mo makita kay live ta karon sa Facebook, no? Facebook live, wala imong naong pero imong audio na ah. Imong video mo ay nawala, no? Ato sang ibalikan si Ma'am Edna. Ato sang balikan si Ma'am Edna Hangaw, mga kabombo. Mas makahunong ka gamay, Ma'am Edna. Naa siya'y lakaw karon, no? So, I hope sila kadali ang signal karon panahon na. Ma'am Edna, balikan na to si Ma'am Edna. Alright, sige. So, live kita karon, mga kabombo, sa Facebook and YouTube. O makita na to si Ma'am Edna Hangaw, no? Mga kabombo, live karong panahon na. Ito pong kumustahan ato mga farmers, no? Kay dapat palambuon ginatuon ta ang agrikultura din sa Region 10. Kay mahal kay mga pagkaon, no? Kung di na ito, maatiman na ito mga farmers, magsalig ta sa importation, lisod yung kaayo kini. Ma'am Edna? Yes, Sir Lawrence. Yes, kana ma'am. Guwapa kay ka, ma'am. Nakita na yun. Sige, go. Thank you. Mayong buntag sa tibuok pulo sini sa Northern Mindanao, may buntag sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ingon man sa atong mayor nga napagulang ng saulog sa Happy New Year, Chinese New Year. Then last January 19, atong gi-invite gayud si Senator Cynthia Villar aron nahimo natong guest speaker sa gihimo nga Farmer Summit dinhi sa atong rehiyon. Ang kadtong kalihukan, gilangkuban kadto siya sa 5 provinces sa tanang mga farmers ug 2 big cities which includes Iligan and Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Bukidnon, Camiguin and Lanao del Norte. Ubay-ubay ang mga farmers nga nag-appeal ni atong kalihukan. Dili nato ika dinay nga ang atong problema karon ang pagtaas gayod sa mga palaliton, labi na gayod ang atong basic commodities. Inungdan man gani nga mao kana ang una namong katuyuan nga nahimo ang atong maong panagtigom. Kay ang unang kalihukan, ang unang objectives nga among nahisgutan, ipaabot kadto sa gagmayng mag-uuma ang mga programa sa atong mga line agencies aron makatamang kanila sa pagpalampo sa ilang pag-uma. Ang Department of Agriculture adunay mga programa para hinabang sa mga mag-uuma. Ingon man usab ang BIFAR, ang PCA, ang DULI, ug ang atong DTI. Wala, subo lang pala doon nga wala ang DTI. Pero kana nga mga ahinsya, mao kana ang nagalangkob
sa pagtabang sa mga gagmay natong mag-uuma dinhi sa tibuok Northern Mindanao. During sa speech ni Ma'am Cynthia, iya gayud nga gipangusgan ang mga programa bahin sa kalambuan sa atong mga mag-uuma nga unta mabot gayud sa insakto nga mag-uuma. Usa ka na nga problema nga gisulbad kay kasagara nagreklamo nga kung doon na may mga hinabang, pero usahay kung dito moagi pa sa mga LGU, moagi pa sa kuan, usahay sakyan ka na sa pamulitika. Kung natukod ang usa ka kilusang pagbabago, aron mo'y mo-assist aning tanan. Encourage na mo ang tanan ng mga farmers pagtukod gayon o mga kooperatiba association na usa ka lehitimo nga grupo aron maoy mahimong recipient sa mga programa sa atong nasod. Ingon man usab na diretso na kanila dili na mohapit dito sa mga barangay captain or uban ng mga LGU. Sir Lawrence. Yes. Ma'am Edna. Yes, ma'am. Niyato malabing adlaw, may delikat gyud si Senadora Cynthia Villar, and this is an opportunity para kaninyo nga ma-raise, mapaabot ang inyong mga concerns o mga problema. So, unsay mga problema, mga concerns ang inyong gipaabot sa inyong grupo in behalf sa mga mag-uuma, o unsa po yung response si Senadora Cynthia Villar, unsa yung response, unsa yung gisaad para sa inyo, ha, ma'am? Una nga problema nga gipaabot ngadto sa atong senadora kanang ang ilang mga hinabang, ang ilang mga assistants gikan sa gobyerno dili gayod diretso nga madawatan kanila. So ang kang mo nga usa sa sulbad ni ana gi-encourage ni Ma'am Cynthia na kung pwede ang tanan nga mag-uuma tagsa-tagsa ka area maghimo gayod og cooperative para maka-assist na diretso. Dili na diretso, dili na ba magreklamo nga ipamulitika ang hinabang sa Department of Agriculture, pero in fairness po sa Department of Agriculture kay direct man gud na siya nga partner sa local government unit, pero mag-ingon nga ipamulitika, pero maumay pagsabot sa atong gagmay nga mga mag-uuma nga na left behind sila sa mga programa sa atong dakbayan or sa atong tibuok rehiyon. Sama sa usa ka kooperatiba dito, naghatagan sila o mechanical dryer, duha na ka tuig, wala mag-andar, kay guba. So ila ka nang ipaabot na ito sa atong senadora, so gihimuan diretso og aksyon sa atong senadora na pais ngayon na itong mechanical dryer. Dili lang ka na, pero aduna pa'y daghan ng mga mulo, mga reklamo, parte anang mga binhi nga ipanghatag na dili na muturo, kinaan na kaayo. Parte usab sa BFAR, napoy pangtag mga fingerling, ayaw nga mapalit pa sa hangin. So talan-talan, ilang ipasundayag, ilang ipresent dito sa atong senadora. Hopefully, the farmers natagaan o gamay nga paglaom, natagaan na buhi ang ilang paglaom nga aduna di ay usa ka senadora nga mutan-aw sa ilang kahimtang. Ma'am Ed, unsa may response sa Department of Agriculture, ma'am, kalabot ni ini sa mga yangungo o mulo sa ato mga farmers? Ang Department of Agriculture kay aduna man usab sila representative, ikasubo nato nga si OIC Director, Regional Director Colyado, wala maka-appeal ni ato nga panagtigom, doon na lang siya representative nga gipa-appeal. Ang ilang respond, o, nagsubay lang po sila sa insakto nga guidelines nga ang partner gayod nila sa pagpanghatag sa mga ayuda is local government unit. So, ito sila mutapos. Ang local government unit, mauna dayon ang muadto sa mga gagmay nga mga mag-uuma. Dili po tanan siguro makaingon ta nga wala mo abot, pero na di man ato na mawala sa atong kultura nga naa gyud magreklamo, pero naa ay nagamit siguro na apoy nang tan, pero di man ko to magreklamo katong nakadawat katong wala man nya dili sila satisfied mo gitong ilang ipagawas diretso. Although partner gayod sa Department of Agriculture ang atong LGU, parte sa
kanang mga programa, pagpamuhi sa mga hayupan, kanding, baka, uban pang ipanghatag nila, na sildo. O nang, wala sila kuan, wala sila ilang idiretso dito sa farmers, dili na nila programa. Ilang programa, muagi yun sa LGU, ang tanan nga programa sa atong Department of Agriculture. Oh, Ma'am Ed, unsa inyo baruganan may tungod sa importation? Uyon ba kamo ni ini? Kanang sa parte ni anang importation, sir, ang kami, ako dili kay ko makadetalye ni ana tungod kay ang kilusang pagbabago, wala man mi dili man mi connection nga pangayuan mi opinion ingon ana kay ang kilusang pagbabago, sir. Usa lang na siya ka movement nga mahimong channel sa mga mas na kanang mga yanong lungsuranon para maka-access sa programa sa atong gobyerno. Pero personally, ako lang hindi ko makahatag mo kay diya kay wala na sa among agenda pati anang importation. Ang amo lang na makaabot insakto ang mga programa kunya ang mga tao makaabil gayon sa insakto. Kanang parte anang importation or export wala na sa among agenda. Mao. Tungod lagi no kay kanang kung affected man gud pod atong mga farmers, ma'am, affected pod bi kaming mga mamalitay kay mahal man ang mga utanon. Kanang parte ana, sir, ipangitaan na nang pamaginungdan man ganit technically ga-assist yun mi sa mga mag-uuma nga mahimo silang kooperatiba kay ato na nang gilikayan o gi-avoid na unta nato kung ma-minimize ka ng mga trader na lang mo ato dito sa area tapos para ato kayo ilang pagpalit pag-abot sa market hana doon kayo ang ato mga farmers na o yun ang naghago na palito ng ato pag-abot ninyo kita ang mapalit mahal na pero kung dito pa sa farmers para ato ra. Dooy ang farmers kay di naman sila makakuwi ug pilay ilang napunan sa ilang pagkuma. Oo. Ma'am Ed, balikan ka na mo unya. Ma'am Ed, dito na ta sa cellphone mo agi. Pagpadayon ta sa atong chika, samtang gabiyahe ka, pero dito na ta sa cellphone, ma'am. Mubiya sa ta sa Zoom. Ma'am, sir, balikan ta ka karon taon-taon. Mga kabombo, ka-Star Nation, dinigyapon sa atong programa Good Morning Philippines. Mubalik ta human lamang ni mga commercials. Mga gabayan, nga pabiling himsog ang pananaw sa tao. Bata sana nga distansya ka sa tanang klase sa screens nga naglakip sa inyong cellphones, office computers, tablets, MP3s, sulod sa mga sinihan o ubang indoor o outdoor activities. Imintinar ang gitawag nga 20-20-20 rule. Kini mao ang pagpitok-pitok sa mata sa kada 20 minutos at ubangan sa butang nga dunay 20 katiil nga distansya sulod usab sa 20 segundos. Kanunaya ang pagsulob sa sunglass aron panalipdan ang inyong mata batok sa ultraviolet rays sa inyong mga kalihukan sa gawas o pag-drive sa adlawan aron pugna ng pagtakbo sa katarata o pagkasunog sa inyong mata tungod sa adlaw. Kaon sa produktong dagat nga sangkap sa omega-3 fatty acids. Kaon usab sa mga utan nga mga dahunan. Inom usab sa green tea kay maayo kini nga tinubdan sa antioxidants. Kanunang limpyo ang kamot kung kuhaon o itaod ang inyong contact lens diha sa mata. Ayaw naggamit sa old makeup. Batasan na ang pagbisita sa imong doktor alang sa tinuig na pagsusi sa imong mata. Nasayod ba kamo nga ang dahon sa bulanghoy? Dunay ubay-ubay ka mga health benefits? Una, ang pagkaon sa dahon sa bulanghoy maayo alang sa mga mabdos, ingon man sa mga malnutrition, bunga sa kakulang sa protina. May musab kini itambal sa fever o sakit sa ulo. Kini makatambal usab sa diarrhea o blurred nga eyesight. Ang bulanghoy maka-increase sa appetite o tambal sa arthritis o stroke. O sa katapusan, ang bulanghoy makapataas sa endurance o stamina, ingon man makapaligon sa immunity. Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits. Ania, ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder, makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, ang balikan si Ma'am Edna hangaw gikan sa
Kilusang Pagbabago Lead Organization Incorporated, grupo ni sa mga farmers diri sa ato sa Region 10. Ma'am Edna, ma'am, unsay mga kuan karon no? Unsay naglangkob sa inyohang grupo, ma'am? Sa wala mamakabalo o mahitungod aning Kilusang Pagbabago, pwede ba nimo matagsa-tagsa ang atong mga lain-laing grupo sa mga farmers sa Tibuok Region 10? Hello, ma'am? Ma'am Edna? Kadyot sa mga kabombo itong balikan si Ma'am Edna Hangaw. Ma'am Edna? Mga kabombo ka Star Nation, ito nakauban karon si Ma'am Edna Hangaw, no? Mahitungod sa mga kalihukan karon sa ilang grupo para sa itong mga farmers. Importante ka ini kay kitang tanan affected sa pagmahal sa mga presyo sa mga palaliton. Mulagi ingon kung kulang og support ang atong mga farmers, lugar affected gihapon kita, no? Kay mahimong magsalig man dinta sa importation niya dayon lugar ang ato mga farmers dapat kay entitled magud sila kay daghan kaayong mga programa ang atong gobyerno para sa ilaha, no? Para sa ilaha mga kabombo. Mm-hmm. So affected ang atong mga farmers, kita pong mga consumers labi na sa food production affected gihapon ta. Nanasalin niya si Ma'am Edna Hangaw. Hi Ma'am Ed. Hi, hello sir. Yeah, ma'am, unsay naglangkob sa Kilusang Pagbabago Lead Organization Incorporated? Kilusang Pagbabago Lead Organization nagalangkob siya sa 14 ka mga sektoran kay multi-sektoran na may nagrupo. Then, ang kinili ang kay kadyot lang sila kay gaiko ako sa sige, i-adjust. I-loudspeaker. Dili i-loudspeaker? Kada, Ma'am Edna. Alright, yes sir. Yes, ma'am. Balikan na to mga kabombo kay importante kay ni mga kabombo nga dapat. Ang Department of Agriculture, kana bitang feel good sa ato mga farmers ang ilang mga support bitaw. Kay karon manggod mga kabombo sa akong nasaksihan lagi ni atong isang adlaw dito sa Corpus Christi Gym, nakita gina ko nga ang atong mga farmers daghan kay reklamo Bombo Charmaine. Kay daghan man kuno kay mga proyekto ang Department of Agriculture murag dili nila ramdam, wala miabot sa ilaha. Yeah, oo, and daghan kay sila og mga mulo, no? Tungod lagi kay of course tsada man pud ang program sa DA, but di nila maramdaman ba? Agoy Ma'am Ed. Hello sir, okay po. Kana ma'am, lumadunggan naging kanamo. Yeah, unsa mi na naglangkob sa Kilusang Pagbabago, ma'am? Ang Kilusang ako lang siguro ang isusulti ko kung unsa pagkasimo ang Kilusang Pagbabago. Doon ay background ang ating mga listener. Ang Kilusang Pagbabago nahimo kini panahon ni President Duterte. Ang atong admiritong Republic John Ibasco ang national president sa 2011. So, ang among pikito ano ka na 14 ka mga sektor sa mga marginalized sektor. Apel na din ha ang pikito, farmers, senior citizens, women, youth, PWD, ang LGBT, tanan og lait sa mga marginalized sector. Usang sa problema sa atong movement na makatabang ngayon sa nila, pinaagi sa pag-uod kung unsakon nila pag-upsis sa mga fans gikan sa atong gobyerno. For example, ang atong mga fisher po, aduna na kita ang kabangan na mga fisher po dito sa Lanao del Norte. Na bago lang sila na-resistan o 2 million pinagin sa landang. Karoon, pagsanap sila o mga pando o ganang nang ilang kamagat na bukod. So, mo ka na, pag-usapan ka na sa mga programa na nakaabot natin sa meta. Ubay-ubay na usab ang atong natatangan sa mga
mga OFW kay dili man sa organisa dili appeal pa ni sa international so maa man sa OFW nga pagkanto sa part ka to pandemic na dunay wala na nakabalik natagaan o sa pinahog nakang tumahagi sa tupang program na ang kuen ilutang pagbabago maoy nag-recruit sa buli pinahagi kang sekretaryo bilyo natagaan kita o budget ng 2022 at kapanghatag ko kita sa mga uod sa buli sa ato usap ng mga women pinahagi usap sa tupa natagaan usap sila mga livelihood training na karon at ano may mga negosyo o panginabuhi ang atong women somewhere in Bukidnon. Gabalo na silang magpunto o farm, maghimo o gas, o uban pa mga proyekto, mamuli din ang baboy. O kung sa-unsa na lang, basta, mahimo nila sa pinabulian. Ang kilusang sa gabago, walay hunong na nagpasag o mga asistan. Tutob lang sa among abot, especially kung doon ang mga calamities ng abot sa atong dakayat, sa atong rehiyon. Nagkata sa tuta o mga relief food, feeding, o mga doon ang sa tito, mahimo mga medical measures. Mahimo na itong partner, ang city government of Pagawang Doro, ingon man usap ang opisita sa atong sinadora, Cynthia Villar. O, naapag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 p
Ano mo usal mga programa na nagahaghat sa atong mga kabagtiunan at atubang sa mga coming days sa taminabuhi? Tulad, oras pa na siguro akong istorya sa Lorraine. Yes, yes. Ma'am Edna, murag na mention mo earlier bahin aning mga gulay ba o mga abot bitaw gikan sa kaumahan nga murag barato ra man, pero pag abot dinhi sa kamerkaduhan nganong gamahal man? Pwede na imo ma-elaborate, pwede na mo ma-explain ka na sa katawhan nganong mahal kayo ang mga bisag mga gulay nga makita nato sa kamerkaduhan? Oo, ingon ako pagkitabo. Kaya, kanamang kung mga traders o mga kapitalista, mato na sila dito sa itong madema, mapahulang o kepa, mapahulang, mapahatang, masupply o fertilizer. Dayon, pag-abot na dayon sa pag-abot, pag-harvest, murag ang presyo, sila na'y magbuot, dili sa gyan mag- ito ba, unang na ka-inline sa atong presyo na diha sa market. Kaya ang una nilang sa umahon, may namang ginansya. So, ang atong mga farmer, masugot na lang kung sino, kahit pagkakuman nila, dalika, pagkakuman nila kontra, mangutang naman po pa sila sunod na po nila na pagsalom. Kaya kulang man sila sa kapital. Mauna hinungga na ang ato pong mga traders, ang ato mga contractor, sahay mo sa kalitod sa panahon, sa kalitod sa mga ugoong. Maunang gitagit sa sinikobilya na kung doon ay isa sa kooperatiba, maoy magpahulam o kwarta lagto sa mga farmers para ang interest minimal ra kayo. Mauna siya, makurek. So ma'am, unsay maayo nga solusyon ani ma'am para nga dili bitaw inong katungod man puna sa mga traders no o ganang mga komprador, pero unsay mga angay buhaton sa atong mga farmers ani para nga kana bitawng mo bitaw no gusto ni Senator Cynthia Villar no from farm to market, kana bitawng daghan nang dili na moaging mga daghan kay mga middleman middleman ma'am? Amo na ning gisugtan nga encourage gyud nga mag-automate. Kay ang pagmangkot, kaya sa kooperative na. Pareha lugar din sa Slovenia. At yun ay isa ka kooperative na. Gikonekod na mo sa provincial
Provincial Agricultural Office magpahibalo nga maghagis na og gamote. Dayon ang magpahibalo dayon sa dako nga kooperatiba sama sa piso na kinsay mo palit og gamote. Motoy tension dayon ang produkto base sa ilang order. So ang price dili gyud kaayo ubos. Isto gyud dito sa matoba. So true cooperative masulbad nato ning grabe nga pahimulo sa atong nga middleman. Guwapo kay na nga plano ma'am no, guwapo kay na imong suggestion nga himuong cooperative. Nasugdan na ba kini karon ma'am kay naibalaan ako kini atong mga farmers na napud sila mga cooperative karon? Yes, nasugdan na sila dili. Hindi lang lugar din sa Mental, pati sa Bukidno, dito na nagpagpagda dito ang mga kooperatiba na nangin-nangin lato sa parte sa pagbaligya sa mga produkto. Minus na ang trigger. Kay makasubo kayo paminahon ma'am no, nga grabe ang kahago sa itong mga farmers. Pero dili kami pong mga consumers maupoy maimong affected kay mahal mo kayo. Kay nadyo ko na istorya nga usa ka farmer no, ang palit day ko no ana anang kini example na to kaning watermelon no, panahon na Pasko ba ang kumpra ko no ana dito sa mga mag-uuma sa bukid tag 20 pesos per kilo. Tingala ko pag abot na ko sa fruit stand ma'am tag 90 pesos per kilo naman. So ginana kag dako day ang ginansiyaan nila. Oo, dili ko na. Basta na, example dito sa Iligan. Iligan? Oo, sa anong parang daira gumon. Kanang, ang ilang produkto dito, nagmimo sila ang mga para sa banana pew, para sa sinapanan. Kontrahon lang ang nila dito, kada 100 pesos, 5 to 30 pesos lang. Pag abot sa market ang pagbaligya, 35 pesos na ang ilang pag paligda. Nah. So, makita ni mo kung kung sa kahago in town sa farmers na nagsigig mo sa mga state na 5 pesos lang. So, mauna nga kapag nagbirik na magpagdahan sila na magbimog din sila sa operating pa. Lagi no, para mapakgang ni kay inong katungod lagi na ano sa mga kapitalista o kining mga traders. Tungod niya na ma'am, makontrol ginila ang price ma'am, magsabot-sabot, rapo na sila ma'am. Oo, hindi mo na hindi mo sila mabigin kung mauna ang ilang pamaagi sa ilang negosyo. Ay, ilang mapod ng katungod na katungod lagi po. Katungod muna nila. Pero, kung nga sila ay katungod, kunya, natantot na po ang katungod sa mga farmers, magagala na ang atong demokrasya, wala na ang unsaon man po na ilang katungod kung kitang mga consumers, kami ha, dili mga farmers, gagapamalit, kita po'y mag-suffer sa kamahal. So, ingan niya na kinahanglan kita o education na both sector, masaktan ang kandita po, both sides na ano ito ang benefit sa farmers, kung sa benefit sa traders, hindi lang siguro tayo taas at ibang May gani diri sa Misamis Oriental sa previous administration gimrogi pang himong cooperative ni sila ma'am no sa mga LGUs. Yes, I admire the leadership of our government. Kay ang iya din kasi to kinikaaman sa mga farmer. Yeah, especially karon si Governor Onadia na agyod ang iyong pagpangtaw sa mga mag-uuma. Oo. Mutabang gyud siya. Mao. Manang active tayo na ilang provincial agriculture of Secretary Apollo Kamalan. Pag-abot na sa pag baligya sa mga produkto, maagay yung participation. Mabitaw ng night market ay kining farm, ang saan ang kada Bernes de, sa kwan? Kapitulyo? Markers Day. Farmers Day, no? Diyas Kapitulyo kay from farm to market farm to kuan gina sa display dayon no mo ni nakatsada Bombo Charmaine no. Ma'am Edna, I understand nga imo gayud gina encourage sa mga mag-uuma nga mosulod sa kooperatiba, but kung my memory serves me right, wala na ako'y nahinabi nga usa ka mag-uuma
although hesitant siya sa pagbutyag kung unsay rason nganong dili siya interesado. Dili siya gusto mo join sa kooperatiba daw kay Modo Gapon, wa day nada. Pero pagpautaan na ako unsa ka nganong unsay rason nganong di siya gusto kooperatiba, di man siya mo istorya siguro kay mahadlok siya kay taga Bomborajo ko. Pero sa imuha, kabahin dia Ma'am Edna, kabalo magikon naka-encounter ka aning mga mulo sa mga farmers, unsa di ay rason nga na ay pipila ka mga mag-umang hesitant sila, gadua-dua sila mo sulod sa kooperatiba? Dili na nato malikayan na naaktod sa natulo, naging doon matulo, hindi mo gusto sa kooperatiba. So, kanang nga siya, kultura o kumakuha na good na sa isang tao, madili mag-apil-apil o opposition o grupo. Ila sa nang katukod, pero, kanang mga tao, gikete gihapon na sa mga kooperatiba, hindi ko dili ng bansan. Ang kooperatiba ng kapita, kumprangin man ang ilahang mga produkto, ang koop na may makumpra. Dili na sila kwa. Dili siguro ang pagkuhan ko sa kooperatiba ng good, doon na tayo gi-require na capital build-up, then mo appeal og meeting. So siya siguro, dili siya ganahan, o di ba siya ganahan sa liter, na siguro niya, dili ka sa liter, so dili na mawala sa isa sa Pilipino ang mga panduda. Mao. Pero di mo na sila kayo daghan. Ah, dili kayo. Ang ato na lang tohon din ang kinabag-an man. Kaya ito, ang naangkod sa atong kinaino, wait on same ang mga tohana. Kung nakita ganun nga mulan po, nakita ganun nga doon ang programa nga sa people, ay hana na sila magdali-dali sa ngayon application ko. Member na yun. Kaya wait on same na gita. Ah, maniid pa sila. Negosyante kaya po. No? Ang nana magyunta, no? Tanawon magyunta dan ang output ay hata mo decide, no? Labi no, dili sila kaangay sa leader. Ayun na din ang libakon. Tinood yun na, ma'am. Importante git po ang leader kay simbakog mga unsa ang sa panudanan sa grupo. So, guwapo, unay man nga, gimension yun ni Senator Cynthia Villar, ma'am ba nga, ang support yun dapat po makaput up og facility kanang itong storage facility ang ato mga farmers, makaya ba na sa mga kuan ma'am mga cooperative kay kung kwartaan na ang cooperative makaput up na tingali? Yes, ingon an ni ang atong Department of Agriculture mohatag sila sa ng mga proyekto pinaagi sa ni Ma'am Cynthia Villar, recommend siya nga kanang tagaan og funding. Pero ipakita sa usa ka kooperatiba na kaya nilang mag-manage si anak ng mga proyekto. Kaya di na ito na bausin ka na ito ang kwarto sa proyekto at nakawag butang lang kung wala yung nada. Sakto po. Oo. Kinanglan nga kuan po kanang kuan kanang angayan gyud po tagaan Bombo Sarmen. Oo, angayan po yun. Ang kooperatiba. Gwapo ni nga mga measures ninyo, ma'am, o sa uban ang DA nga to counter kining mga traders nga mga kapitalista o grabe magpadako silang ginansya. Bombo Sherman, imagine ha, kato akong natsika nga usa ka na maligyag motor melon, 20 ang kumpra dito sa lanaw man to nila gikumpra, ma'am. 20 gikan sa mga farmers, gibaligya diri sa fruit stand, tag 90 na. Atong bagong tuig, atong panahon sa Pasko. So, grabe ka mahal, Bombo Sherman. Manang, gawin siyang lugar sa Bingon Amazon. Encourage po pa ito ang education o kanang instructing information, price information sa mga farmers. Ayun pali, kung naanagod ka sa remote areas, you do not know the standard price, current pricing sa mga palaliton. Kaya ma-look down them, yun ito nga, ang tibos nga, oh, meron niya, kaligyan lang naman ng 25, o niya mag-asunin na kami, nasa kayo mga tao children. So, sumanuntigid na sa negosyante nga, ibatok ang sinuod na preach mo sa market. Tinawag. Ang sa'yo laing makatakabalo ko, ang Bombo Radyo, kusog man kini sa mga kabukira nga bahin din sa Region 10, Ma'am Edna, ang sa'yo matabang sa kooperatiba? Makatabang ba na pag-market sila ang maprodukto para dali imahalin? Makatabang ba na sa makinarya para sila ang pag-uma? Pwede niyo mabat-bat, Ma'am Edna? Nakukuha na di kasabang sa mga dumita mag-try sa masinero. Yan ang mga makinarya,
na kung naanay ko ito rakiba, magka-tractor sila, ang ilang bayaran na na, pag-atulina lang, kung saan ang baito. Whereas, kung dito ko sa commercial, kung may kayo ang ilang pangalan, I think 3,000 to 3,500 per hectare. So, dako na kayo na sa nagasto sa ating pangalan. So, manangingan ko na dako kayo na talent, dako kayo contribution ang atong kooperatiba bahin sa atong mga mag-uuma. Okay. In all sectors, kanang kooperatiba, maugayot ko na ito ang nag-list. Nag-alpha, paingon sa mag-uuma, paingon sa pagtungo nila nga, ito, hayahay na ang isang sanginabuhi. Then, ang ako nag-uisip, medyo na sa tumutong sa babago, maghangyo po ko sa mga para sa bunduras ko, na tabangan mo ninyo na kining mga tao sa mga itong mag-uuma na nasa kabasira, na ilang paminaw, mga radyo, mga bumburadyo dito, na i-upload yun sila ang adotin sa kooperatiba. Kanya, doon ako tayo, in-inform sila sa tinuod na tuto sa atong mga produkto. Yeah. Kaya kanaman doon ang tuha. Kung di nila may bawa, nagpuha na sila atong trade. Na. Labi na ako'y nagpahulang din ako kwarta. Lagi. Mura paghawak sila sa lieg sa mga traders, no? Kay siguro nakautang atong mga farmers. So, mauna, yes. Mao din ang style. Tanan man siguro nga atong aspeto ko, nakuhulam ka, nabibukwante ka, sabot ang lagi ko, mamandaran ka atong kapitalista. Lagi? So, ginoo ko. Mauna nga, ang atong landbang, naapoy ipahulam sa mga mag-uuma. So, maunang isa nga, ipunto na po sa mga kapitalista. Ang gikinahanglan lang, mag-organize, unya, mag-tilog, insakto mga leader, na muna na sa iyong mga sakto. Guwapo, yun. Oh. Edukasyon, yun. No? Importante kayo niyo. Niya, dahil yes. Pagpaligon sa kooperatiba kay Mudagayday ang tabang sa gobyerno para sa ila, diha, through cooperative, ma'am? Yes, Sir Lawrence. Mahagin na siya kayo, atong kata, kung hindi na po naiyapag natin individual, kay subject for office man pa ng kwarta sa gobyerno. Ma'am, kung magpahulam ang kwarta ang mga traders o magpahulam ang kwarta ang gobyerno, ay mas taas ang interest? Ang traders o ang bangko? Ang mga traders, taas tayo na sila ang interest. Na? Taas tayo ang interest. Yes, mo take advantage sa puso. Kung ang bangko lang bang, ito bragyan sa 2-3% agad. Ang ilang, permanent ang ilang sa taas sa interest. Gamay ra gyud, no? Gamay ra kay pagtabang. Oh, gamay ra. So mao dai ni no ang nahitabo karon Bumbu Charmaine, no? Mga busa mahal gidi ay. So wa man ta kaila aning kinsa ning mga traders o katungod po nila ni kay mo negosyo kay free man sila, no? Mohimo og mga negosyo pero kung inana mga ilang kalihukan murag kita man pong mao lagi na, no? Kita ang mag-suffer. Bumbu Charmaine, maayo ni nga mga lakang inyong gibuhat man, ma'am, uban ang gobyerno na nga ipang-organize gini, imuong yung mga kooperatiba ang atong mga farmers karong mga panahuna. Inaota makalingkawa sa utang atong mga farmers, gikan sa mga traders, no? Para wala na sila utang kabubuton dito, ma'am. Oo, doon sa atong gilipaming kabutan. Lagi, no? Kay mahal man gud pud ang mga fertilizers, Bumbu Charmaine, pesticides, mga herbicide, no? Mauna nga, ma. Manpower. O, mga makautang in town na itong mga farmers. Yeah, so sakto na yung gihimo karong mga panahuna. Ma'am, naapat tayong mga farmers sa sibuyas din sa Region 10? So far, din yung Region 10, close ang ato mga farmers sa tiyan ng mga sibuyas goodbye. Dito rin na siya sa Bintoro. Dito rin na sa laing region. Naaman, pero dili kayo sa takutay sa market. Ah, dili kayo dako. Mm-hmm. Kanang kuan, ma'am, ang atong asin karon, itong mga salt farmers oh, sa Alubihid, okay ra ba sila? Na-organize ba po na sila as cooperative? Eh, ang atong mga farmers din ang isang kanantikinan ng asin, nakano po na sila sa cooperative ba? No, naka-access ko daw na nila. Lagi ma'am, no? Kay mahal man din kayo ng iodine. Yes. Para isagol sa asin, para mahimong iodized salt.
Yes. Yeah, mao bitaw gusto ni Senator Cynthia Villar nga walao na lang nga lugar balaod no kay mura ba og sige lang tang import og iodine o iodized salt gikan sa laing nasod. Oo. Mao po nay nakamahal. Niya mas lami ra ba tong rock salt, Ma'am Ed? Hello? Mm-hmm. Okay, naputol na si Ma'am Ed, mga kabombo. Nagbiyahe man doon siya karon. Mobile again si Ma'am Ed na. Pinood ba na, Bombo Charmaine, no? Ako, di yung kong ganahan anang iodized salt, no? Kaya kung kuyang kag iodine, na may tambal siguro na may mga food supplement nga na iodine. Di ba? Mubitaw na, nga kanang balaod lagi anang asinlo, lugar, warabagi, lami ng iodized salt, Bombo Charmaine, no? Kaya murag tawas. Ikumpara ni mo itong rock salt, lami kaayo nga asin, no? Lami kay tuslo o mangga. Manggang hilaw katong rock salt katong karaan ba nga nga ayod nga natural gyud siya nga asin Bombo Charmaine. Oo, then sa akong tan-aw there's no need nga mag-import kita og asin or kanang iodized salt sa laing nasod kay pwede man ato mahimo dini sa Pilipinas. Yeah, oo na. Ma'am Ed, di ba daghan kay tag mga kadagatan kay archipelago, grabe ka daghan atong kuan no mga islands. So meaning abunda kita sa asin, dool pa kita sa Pacific Ocean, oo. Ma'am. Naputol na no si Ma'am Edna siguro biyahe siya karon. Salamat kay Ma'am Ed hangaw no sa imong time diri sa Bombo Radio. So mao lagi na Bombo Charmaine no nga dapat suportahan ang atong mga salt farmers labi na diya sa Misamis Oriental diya sa may Logilo, gubang dapit diya sa may Alubihid no kay Chada sab kay ila atong mga asin dinhi. Pero ang ilang laging problema karon Bombo Charmaine kay mahal man kayo ang iodine. Kining iodine ang katon panigikan sa China. Para isagol na po sa ilang gigama nga asin, ilan na po nang i-mix o gaayo para ang asin nga atong nahimo din eh, matawag nag-iodize na nasa'y iodine. So sakto gaya po si Senator Cynthia Villar kung naamagay tayo iodine deficiency, ang iodine makuha magaya po na sa nato na sa ubang mga pagkaon, mga seafood, suguban pa, dili lang sa iodized salt niya. Ganong magsige magita ng iodized salt nga gikan man ng China o niya lugar, wa man na, dili kayo lami ang asin, no? Ni anang murag tawas nga asin Bombo Charmaine. Yes, so pwede yung pulang minus-minusan nato ang paggamit sa mga aparat o likay nato mga aparat ng mga pagkaon kay makadaot po na sa itong panglawas ko sobran taog ka parat oh kaon tama mo daghan sakit og kidney ron no kay sa una daghan naman siguro pero imbis ga iodized salt na ta lugar daghan naman kaingi pang dialysis pod karong panahon na no tungod lagi kay medyo murag mi kagar na ang kidney. So, ambot, unsay hinungdan, anak. Okay, so mauna mga kabombo ka Star Nation. Dirigya po sa atong programa, Good Morning Philippines. Happy Chinese New Year, kanaton tanan. Hey, Pachoy! And sa tanan itong mga farmers sa Kabukiran, padayon lang mo sa inyong mga kalihukan, pag-produce o mga pagkaon para sa atong mga katauhan. O hinaot kita ang mga lingkawas ka mo ni anang mga traders o ka ng mga kapitalista, mga kumprador. Nga grabe ka mga mo'y nag-control ka ron sa palaliton. Okay, mabusa, mahal ka ayo, Bombo Charmaine. Okay, mubalik kami, human lamang ni ini, stand by. Mga gabayan, nga pabiling himsog ang pananaw sa tao. Bata sana, nga distansya ka sa tanang klase sa screens nga naglakip sa inyong cellphones, office computers, tablets, MP3s, sulod sa mga sinihan o ubang indoor o outdoor activities. Imintinar ang gitawag nga 20-20-20 rule. Kini mao ang pagpitok-pitok sa mata sa kada 20 minutos at ubangan sa butang nga dunay 20 katiil nga distansya sulod usab sa 20 segundos. Kanunaya ang pagsulob sa sunglass aron panalipdan ang inyong mata batok sa ultraviolet rays. Sa inyong mga kalihukan sa gawas o pag-drive sa adlawan aron pugna ng pagtakbo sa katarata o pagkasunog sa inyong mata tungod sa adlaw. Kaon sa produktong dagat nga sangkap sa omega-3 fatty acids. Kaon usab sa mga utan nga mga dahunan. Inom usab sa green tea kay maayo kininga tinubdan sa antioxidants. Kanunang limpyo ang kamot kung kuhaon o itaod ang inyong contact lens diha sa mata. Ayaw naggamit sa old makeup. Batasan na ang pagbisita sa imong doktor alang sa tinuig na pagsusi sa imong mata. Nasayod ba kamo nga ang dahon sa bulanghoy? Dunay ubay-ubay ka mga health benefits? Una, ang pagkaon sa dahon sa bulanghoy maayo alang sa mga mabdos, ingon man sa mga malnutrition, bunga sa kakulang sa protina. May musab kini itambal sa fever o sakit sa ulo. Kini makatambal usab sa diarrhea
o blurred nga eyesight. Ang bulanghoy maka-increase sa appetite o tambal sa arthritis o stroke. O sa katapusan, ang bulanghoy makapataas sa endurance o stamina, ingon man makapaligon sa immunity. Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits. Ania ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, ang aloe vera makastabilize sa inyong blood sugar. Ikatulo, mahimo sab kining mouthwash ug makatabang sa health sa inyong ngipon. Ang aloe vera makatabang usab pakigbatok sa skin aging. Ikalima, epektibo usab kini pagwagtang sa inyong sunburns. Ikaunom, ang aloe vera dunay natural anti-inflammatory properties na makatambal sa acne. O ikapito, ang aloe vera dunay natural antidote na magamit batok sa skin irritation. Ang mushroom, dili lamang lamian nga sudan kundi dagan usab ang mga health benefits nga makuha sa pagkaon niini. Una, ang mushroom makatabang aron magpabilin kang batanon. Makatabang usab kini panalipod sa imong utok samtang ikaw gakaidara na. Ang pagkaon og mushroom makapaubos usab sa risgo sa depression. Ang mushroom makapaboost usab sa imong memory. Makatabang usab kini paglikay sa imong kasing-kasing sa mga sakit. Ang pagkaon sa mushroom makatabang usab sa pagpaligon sa imong kabukogan og katapos. Ang pagkaon og mushroom makadugang sa imong energy. Bash! Sa radio! Bumbo! Nagmahal karon ang mga palaliton. Busa, gikinahanglan nga magmatngon sa mga angay paliton. Atong ipanigurado nga dili kita malugi sa gipalit nga produkto. Ilalom sa balaod, ang Consumer Protection Act, gibawal ang pagpamaligya og mga produkto nga wa nagsubay sa product quality or safety standard nga gimando sa balaod. Ang kinsaman nga negosyante nga nakasupak sa balaod, masilutan, pinaagi sa pagbayad og multa, gikan 1,000 pesos hangtod 10,000 pesos, o kaha, mabilanggo nga di muubos duha ka bulan hangtod sa dili mo sobra sa usa ka tuig. Ang prutas nga durian dili lamang lamion. Ang prutas nga durian dili lamang lamian kun dili adunay uway ubay usab kini nga mga health benefits. Ang pagkaon sa prutas nga durian makapaubos sa risgo sa cancer sa lawas sa tao. Ang mga compounds na nasa durian makapugong usab sa mga sakit sa kasing-kasing. Ang durian dagkong tabang usab pagpakigbatok sa infeksyon ug katapusan ang pagkaon sa prutas nga durian makatabang paubos sa imong blood sugar. Kabahin na sa positibo nga kinaiya sa mga Filipino mo ang dili mawad-an og paglaom bisan pa man sa nasinatian nga katalagman. Taliwala sa kalisod nga naagian, kinahanglan nga mubangon alang sa bag-ong paglaom. Kini ang nindot nga taras alang sa pagsugod og bag-ong kinabuhi. Busa sa unsa mang suliran o katalagman nga gisagubang angay mubarog, maningkamot alang sa tingusbawan, padulong sa kalampusan. Ubay-ubayng mga tao ang gadula og chest sa tibuok kalibutan, pero ngano andam silang mugugulog oras alang sa maong dula? Sa walay pagduha-duha, ang pagdula og chest makahatag og mga benepisyo, ilabi na sa kahimsog sa huna-huna. Una, ang pagdula og chest makapalambo sa abilidad sa pagtanaw gumikan sa pananaw sa uban. Ikaduha, ang pagdula og chest makapauswag sa imong memorya. Ikatulo, ang pagdula og chest makapataas sa imong creativity. Makatabang usab kini makapalambo sa imong kahanas sa pagplano. Ug sa katapusan, ang chest mahimong magkahatag og proteksyon batok sa pagpalambo sa demensya ug mga simptomas sa ADHD. Mga kabombo, usa ka friendly reminder, ang kinabuhi mo rag dula sa chest aron mo lampos kinahanglan og aksyon. Nasayod ba kamo kun unsa ang mga health benefits pag-inom og butong kun juice sa lubi? Ang butong maayong source sa pipila ka nutrients nga makatabang sa imong lawas.
Kini usab ang dunay antioxidant properties ang butong makapaubos usab sa blood sugar sa mga dunay diabetes. Makatabang usab kini pugong sa kidney stones. Ang butong makatabang usab sa health sa imong kasing-kasing kini beneficial usab kung ikaw naga-ehersisyo. Og sa katapusan, ang butong maayong source sa hydration. Strong family ties, good communication lines, trust and stability. Pipila lamang kini sa benepisyo sa mga pamilyang nag-enjoy sa dungan nga pagpangaon. Mahinong danon ang dungan nga pagpangaon kay dini masayran sa mga ginikanan ang mga kabag-uhan silang anak, ilabi na sa ilang pagtungha o pag-ila-ila sa mga tao na kapalibot kanila. Busa matagbuntag ginikanan, aw haga si ate, kuya o bunso sa dungan nga pagpangaon o dungan nga pag-ampo sa lamesa. Kay dunay panultihon, mas ligong pamilya, layo sa disgrasya si ate o kuya. Basta Radio! Bumbo! Mga gabayan nga pabiling himsog ang pananaw sa tao. Bata sana nga distansya ka sa tanang klase sa screens nga naglakip sa inyong cellphones, office computers, tablets, MP3s, sulod sa mga sinihan o ubang indoor o outdoor activities. Imintinar ang gitawag nga 20-20-20 rule. Kini mao ang pagpitok-pitok sa mata sa kada 20 minutos at ubangan sa butang nga dunay 20 katiil nga distansya sulod usab sa 20 segundos. Kanunaya ang pagsulob sa sunglass aron panalipdan ang inyong mata batok sa ultraviolet rays sa inyong mga kalihukan sa gawas o pag-drive sa adlawan aron pugna ng pagtakbo sa katarata o pagkasunog sa inyong mata tungod sa adlaw. Kaon sa produktong dagat nga sangkap sa omega-3 fatty acids. Kaon usab sa mga utan nga mga dahunan. Inom usab sa green tea kay maayo kini nga tinubdan sa antioxidants. Kanunang limpyo ang kamot kung kuhaon o itaod ang inyong contact lens diha sa mata. Ayaw naggamit sa old makeup. Batasan na ang pagbisita sa imong doktor alang sa tinuig na pagsusi sa imong mata. Nasayod ba ka mo nga ang dahon sa bulanghoy? Dunay ubay-ubay ka mga health benefits? Una, ang pagkaon sa dahon sa bulanghoy maayo alang sa mga mabdos, ingon man sa mga malnutrition, bunga sa kakulang sa protina. May musab kini itambal sa fever o sakit sa ulo. Kini makatambal usab sa diarrhea o blurred nga eyesight. Ang bulanghoy maka-increase sa appetite o tambal sa arthritis o stroke. O sa katapusan, ang bulanghoy makapataas sa endurance o stamina, ingon man makapaligon sa immunity. Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits. Ania ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, ang aloe vera makastabilize sa inyong blood sugar. Ikatulo, mahimo usab kining mouthwash og makatabang sa health sa inyong ngipon. Ang aloe vera makatabang usab pakigbatok sa skin aging. Ikalima, epektibo usab kini pagwagtang sa inyong sunburns. Ikaunom, ang aloe vera dunay natural anti-inflammatory properties na makatambal sa acne. O ikapito, ang aloe vera dunay natural antidote na magamit. Sa buntag, dinhi sa atong programa, Good Morning Philippines. Kong Hee Fat Chai, Happy New Year! Cagayan de Oro City Filipino Chinese Community. Karong buntaga mga kabombo, bibo na karon di andapita sa may Bell Church sa may Makasandig. Kagabi mga kabombo, dunay fireworks display nga gipahigayon. And gisugat sa atong mga Filipino Chinese Community ang bag-ong tuig nga malipayon, no? Mao gina ang ato ang tumong tinguha nga kining 2023 swerte unta kita. Uban ang atong mga Filipino-Chinese community, taliwala sa mga pagsulay nga atong nahiaguman tungod sa inflation, tungod sa pandemic, tungod sa pagmahal sa mga palaliton. Inaot na kita nga kining Year of the Rabbit. Mahimong swerte ang atong pamilya. Alright, kita mahimong maswerte lamang, kita mahimong blessed kung kita magkugi,
no? Kay usa sa mga yawi sa kalampusan maogyod ang hard work og sakto nga diskarte. Kay kung dili kita maningkamot, dili kita mukayod, mangadlawon og kayod, dili gid pud kita mo asenso sa atong kinabuhi. Dili gid pud ta swertehon. Mao kana nga ang tanan nga pamaagi para sa kalampusan og prosperity, mao gayod ang kakugi. No, kakugi og pagpaningkamot, no? Mao gina ang importante, mga kabombog. Wala ay pulos ka na mga lucky charms o guban pa natong mga feng shui kung wala kita, dili kita maningkamot, no? Kay ang mga successful nga mga tao o ang mga successful nga mga businessmen, naagid sa ila ang pagpaningkamot, no? Naagid sa ila ang pagpaningkamot. Hard work is the key to success. Nga kita magbalampuson, mga kabombo. So tabang lang ang ato ang kining mga pagtuo na to, no, mga beliefs para sa pagsugat sa Chinese New Year, mga pagsugat sa bagong tuig. Katabang, makatabang gyud po na to inspire us nga muhimo sa mga butang para makabuot na to ang atong mga goals sa atong kinabuhi. Labi na ang atong mga negosyo o ang atong mga panginabuhi. Aron usab nga kita mahimong magmalampuson, no? So mao na Year of the Rabbit, nasayod man kita nga ang rabbit usa ka kalma nga hayop, cute nga hayop. Ayan, and lugang inana pod unta ang ato ang mahiaguman para sa Year of the Rabbit kining 2023 para sa ato igso mga Filipino Chinese. All right. Mga kabombo ka Star Nation, dinigyapon sa atong programa Good Morning Philippines, mubalik kita human lamang ni ini. Stand by. Mga gabayan nga pabiling himsog ang pananaw sa tao. Bata sana nga distansya ka sa tanang klase sa screens nga naglakip sa inyong cellphones, office computers, tablets, MP3s, sulod sa mga sinihan o ubang indoor o outdoor activities. Imintinar ang gitawag nga 20-20-20 rule. Kini mao ang pagpitok-pitok sa mata sa kada 20 minutos at ubangan sa butang nga dunay 20 katiil nga distansya sulod usab sa 20 segundos. Kanunaya ang pagsulob sa sunglass aron panalipdan ang inyong mata batok sa ultraviolet rays sa inyong mga kalihukan sa gawas o pag-drive sa adlawan aron pugna ng pagtakbo sa katarata o pagkasunog sa inyong mata tungod sa adlaw. Kaon sa produktong dagat nga sangkap sa omega-3 fatty acids. Kaon usab sa mga utan nga mga dahunan. Inom usab sa green tea kay maayo kini nga tinubdan sa antioxidants. Kanunang limpyo ang kamot kung kuhaon o itaod ang inyong contact lens diha sa mata. Ayaw naggamit sa old makeup. Batasan na ang pagbisita sa imong doktor alang sa tinuig na pagsusi sa imong mata. Nasayod ba kamo nga ang dahon sa bulanghoy? Dunay ubay-ubay ka mga health benefits? Una, ang pagkaon sa dahon sa bulanghoy maayo alang sa mga mabdos, ingon man sa mga malnutrition, bunga sa kakulang sa protina. May musab kini itambal sa fever o sakit sa ulo. Kini makatambal usab sa diarrhea o blurred nga eyesight. Ang bulanghoy maka-increase appetite o tambal sa arthritis o stroke. Ug sa katapusan, ang bulanghoy makapataas sa endurance ug stamina, ingon man makapaligon sa immunity. Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits. Ania ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, ang aloe vera makastabilize sa inyong blood sugar. Ikatulo, mahimo usab kining mouthwash o makatabang sa health sa inyong ngipon. Ang aloe vera makatabang usab pakigbatok sa skin aging. Ikalima, epektibo usab kini pagwagtang sa inyong sunburns. Ikaunom, ang aloe vera dunay natural anti-inflammatory properties na makatambal sa acne.
O ikapito, ang aloe vera, dunay natural antidote na magamit batok sa skin irritation. Ang mushroom, dili lamang lamian nga sudan kundili dagan usab ang mga health benefits nga makuha sa pagkaon niini. Una, ang mushroom makatabang aron magpabilin kang batanon. Makatabang usab kini panalipod sa imong utok samtang ikaw gakaidara na. Ang pagkaon og mushroom makapaubos usab sa risgo sa depression. Ang mushroom makapaboost usab sa imong memory. Makatabang usab kini paglikay sa imong kasing-kasing sa mga sakit. Ang pagkaon sa mushroom makatabang usab sa pagpaligon sa imong kabukogan og katapusan. Ang pagkaon og mushroom makadugang sa imong energy. Bas sa radio. Bumbo. Nagmahal karon ang mga palaliton. Busa gikinahanglan nga magmatngon sa mga angay paliton. Atong ipanigurado nga dili kita malugi sa gipalit nga produkto. Ilalom sa balaod, ang Consumer Protection Act gibawal ang pagpamaligya og mga produkto nga wa nagsubay sa product quality or safety standard nga gimando sa balaod. Ang kinsa man nga negosyante nga nakasupak sa balaod masilutan pinaagi sa pagbayad og multa gikan 1,000 pesos hangtod 10,000 pesos o kaha mabilanggo nga di mo ubos duha ka bulan hangtod sa dili mo sobra sa usa ka tuig. Ang prutas nga durian dili lamang lamion. Ang prutas nga durian dili lamang lamian kun dili adunay uway-ubay usab kini nga mga health benefits. Ang pagkaon sa prutas nga durian makapaubos sa risgo sa cancer sa lawas sa tao. Ang mga compounds na sa durian makapugong usab sa mga sakit sa kasing-kasing. Ang durian dagkong tabang usab pag oras sa Bombo Radyo alas 9:06 na ang takna sa buntag. Gong Hi Fat Chai. Happy Chinese New Year kanatong tanan. Kalabot nini ang Bombo Radyo Cagayan de Oro modalit kaninyo sa usa ka special production kalabot na sa Chinese New Year, Year of the Rabbit karong adlawa. Uban si Bombo and Celeste. Kapalaran, panglawas, love life og estado sa ekonomiya panahon sa Year of the Rabbit. Tuig 2023. Ang tuig nga naila isip tuig sa mga kuneho. Unsa ba ang dala sa maong tuig? Unsang kinaiya sa kuneho ang angayan natong sundugon ang kinimahimong swerte sa tibok tuig? Pagmutungtong na gani ang Enero 1, murabag na batasan na sa mga Pinoy nga muabli sa mga online horoscopes aron basahon ang ilang usa ka tuig nga kapalaran. Busa mga kabombo, sa mga wala pa makabasa sa inyong kapalaran, paminaw, aniya ang giya nga gihatag kanato gikan sa mga eksperto sa bituon nga makabasa ug makahatag sa giyag kapalaran sa mga tao. Ato sabsutaon kung unsa ang masulti sa mga eksperto sa kahayupan gamit ang zodiac signs. Kung swertihon ba kita sa Year of the Rabbit. Ang Year of the Rabbit muigo sa katuigan 2023, 2011, 1999, 1987, 1975, 1963, 1951, 1939, ug 1927. Base sa Chinese astrologers sa China, ang tuig 2023, gitagana, isip tuig sa paglaom. Kinitungod kay ang kuneho na ilang hayop isip hapsay, kalmado, paspas managhan, dili pala away, dili pasaway, lamian ng karne, o panahon sa tukmang kagutom, ang karne sa kuneho ang paglaom sa katawhan aron dili magutman. Gawa sa simbolo sa paglaom, nailausab ang Year of the Rabbit isip Year of Longevity o taas nga kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Peace o kalinaw. Prosperity kon kalambuan. Ang mga gipakatao sa Year of the Rabbit na ilanga, igmat o vigilant. Smart o usahay, tapulan. Ang kuneho mo ay ikaupat nga animal sign sa Chinese zodiac cycle. Dunay 12 ka mga zodiac animals ug ang naguna mao ang ilaga, gisundan sa ox, ikatulo ang tigre, ikaupat ang rabbit, dayon ang dragon, halas, kabayo, kanding, unggoy, rooster o sunoy, iro ug ang ika-12 mao ang baboy. Sa tuig 2023, base sa mga eksperto, mao ang water rabbit. Ulahing mipatimaw ang water rabbit sa tuig 1963. Niatong 2011, mao kadto ang pinakaadunahan o gitawag nga the Golden Rabbit Year. Ang 1999, mao ang earth rabbit. Ang 1987, mao ang fire rabbit.
ugang 1975 mao ang Wood Rabbit. Ang mga lalaki nga gipakatao sa Year of the Rabbit na ila isip buutan, sensiro o ilado sa ilang pagkaamiguhon. Apan sila sab ang klase sa tao nga gahig ulo tungod kay tumanon gyud nila ang ilang desisyon aron makabuot ang ilang tumong. O ang good news, permi nila makabuot ang ilang giambisyon kun dili sila magtinapulan o mawad-an sa paglaom. Ang mga babae nga gipakatao sa Year of the Rabbit na ilang ang mga maanyag, ilabi na sa pisikal nga aspeto, mahinhin o putli ang kasing-kasing. Ang mga iladong personalidad nga may rabbit sign o swerte ning tuiga, mao sila Albert Einstein, niyatong Marso 14, 1879 siya gipakatao. Siya usa ka Earth Rabbit. Si Michael Jordan, nga gipakatao niyatong February 17, 1963, usa ka Earth Rabbit. David Beckham, gipakatao niyatong Mayo 2, 1975, og siya Wood Rabbit. Og ang kampiyon, og nagsilbing Most Valuable Player sa 2022 FIFA World Cup, ang team sa Argentina, ang ilang superstar nga si Lionel Messi, nga natao Hunyo 24, 1987, usa ka Fire Rabbit. Dini kita sa Love Life! Kinsa ba ang mga compatible sa mga rabbit? O nagbaton sa rabbit sign? O kinsa putong swerte sa love life ning tuiga? Base lang sa mga eksperto ha, ang kanding, iro o baboy. Sila ang swerte sa love life. Samtang malas ning tuiga sa love life o dili mahimong magpakasal, o di makahamusulod sa salag sa kaminyuon o usa ka relasyon, ang mga taong dunay zodiac sign nga ilaga, sunoy o rooster. Kay sila, iladong kusog mambuli o mangawat sa pagkaon sa koneho. Lucky numbers sa Year of Rabbit ang 4, 3, 6. O dagang kombinasyon sa tulo sama sa 34, 46, 63, 64 o dagang pang-uban. Lucky days o swerte ng mga adlaw sa pagbukas sa negosyo, anniversary, kasalugban pa, mao ang ika-27 sa kalendaryo. Ika-26 o 29. Lucky colors o swerte ng mga kolor ni tuiga, mao ang pula, pink, purple o blue. Swerte ng bulak, mao ang plantain lily o jasmine. Swerte ng direksyon ang sidlakan, habagatan, o amihan ng kasagpan base sa feng shui. O ang swerte ng mga bulan, mao ang Enero, Abril, Agosto o Nobyembre base kini sa Chinese Lunar Calendar. Ang mga mata nga dapat likayan sa Year of the Rabbit mao ang numero 1, 7 o 8. Likay usab sa mga kolor sama sa kahoy o dark brown, dark yellow o puti. Ayaw sa pagtambay sa mga lugar sa inyong balay, opisina o mga gambalay kung ana ka sa amihanan, kasadpan o habagatang kasadpan. Gituuhan usab kinining tuiga nga mao ang mga direksyon o ruta sa mga kalamidad o mga musuluray nga bagyo o uban pang mga sakit. Sa negosyo, ning tuiga, pinakaswerte sa negosyo ang mga tao nga gipakatao sa Year of the Ox, Tigers o Snakes. Congratulations! Samtang katong mga negosyante nga nasa zodiac sign nga iro, kabayo, kanding, baboy, di malas ka mo karong tuiga. Busa iliwas na lang ang inyong preparasyon o pagbukas o mga expansion sa inyong businesses sa 2023. Sa mga mutungtong sa kolehiyo, ang best career nga kuhaon ninyo panahon sa Year of the Rabbit mao ang research cultivation, breeding, education, religion, healthcare, medicine, eksperto sa kultura o pagsulod isip usa ka pulis. Kung unsa man ang naisgutan nga lucky o unlucky sign sa Year of the Rabbit, timan i mga kabombo, giya lamang kini o tagna-tagna base o sab sa pipila ka tuig nga pag-obserbar sa mga eksperto sa kapalaran, kundiin naguna ang mga taga-Chino sa pagpauso niini. Happy New Year mga kabombo! O mag-amping kitang tanan sa Year of the Rabbit. Mga gabayan nga pabiling himsog ang pananaw sa tao, bata sana nga distansya ka sa tanang klase sa screens nga naglakip sa inyong cellphones, office computers, tablets, MP3s, sulod sa mga sinihan o ubang indoor o outdoor activities. Imintinar ang gitawag nga 20-20-20 rule. Kini mao ang pagpitok-pitok sa mata sa kada 20 minutos at tubangan sa butang nga dunay 20 katiil nga distansya sulod usab sa 20 segundos. Kanunaya ang pagsulob sa sunglass aron panalipdan ang inyong mata batok sa ultraviolet rays
sa inyong mga kalihukan sa gawas o pag-drive sa adlawan aron pugna ng pagtakbo sa katarata o pagkasunog sa inyong mata tungod sa adlaw. Kaon sa produktong dagat nga sangkap sa omega-3 fatty acids. Kaon usab sa mga utan nga mga dahunan. Inom usab sa green tea kay maayo kini nga tinubdan sa antioxidants. Kanunang limpyo ang kamot kung kuhaon o itaod ang inyong contact lens diha sa mata. Ayaw naggamit sa old makeup. Batasana ang pagbisita sa imong doktor alang sa tinuig na pagsusi sa imong mata. Nasayod ba kamo nga ang dahon sa bulanghoy? Dunay ubay-ubay ka mga health benefits? Una, ang pagkaon sa dahon sa bulanghoy maayo alang sa mga mabdos, ingon man sa mga malnutrition, bunga sa kakulang sa protina. May musab kini itambal sa fever o sakit sa ulo. Kini makatambal usab sa diarrhea o blurred nga eyesight. Ang bulanghoy maka-increase sa appetite o tambal sa arthritis o stroke. O sa katapusan, ang bulanghoy makapataas sa endurance o stamina, ingon man makapaligon sa immunity. Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits. Ania ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, ang aloe vera makastabilize sa inyong blood sugar. Ikatulo, mahimo usab kining mouthwash o makatabang sa health sa inyong ngipon. Ang aloe vera makatabang usab pakigbatok sa skin aging. Ikalima, epektibo usab kini pagwagtang sa inyong sunburns. Ikaunom, ang aloe vera dunay natural anti-inflammatory properties na makatambal sa acne. O ikapito, ang aloe vera dunay natural antidote na magamit batok sa skin irritation. Ang mushroom, dili lamang lamian nga sud-an kundili daghan usab ang mga health benefits nga makuha sa pagkaon niini. Una, ang mushroom makatabang aron magpabilin kang batan-on. Makatabang usab kini panalipod sa imong utok samtang ikaw gakaidara na. Ang pagkaon og mushroom makapaubos usab sa risgo sa depression. Ang mushroom makapaboost usab sa imong memory. Makatabang usab kini paglikay sa imong kasing-kasing sa mga sakit. Ang pagkaon sa mushroom makatabang usab sa pagpaligon sa imong kabukogan og katap pusan ang pagkaon og mushroom makadugang sa imong energy. Basta Radio Bumbo. Nagmahal karon ang mga palaliton. Busa gikinahanglan nga magmatngon sa mga angay paliton. Atong ipanigurado nga dili kita malugi sa gipalit nga produkto. Ilalom sa balaod ang Consumer Protection Act, gibawal ang pagpamaligya og mga produkto nga wa nagsubay sa product quality or safety standard nga gimando sa balaod. Ang kinsaman nga negosyante nga nakasupak sa balaod masilutan pinaagi sa pagbayad og multa gikan 1,000 pesos hangtod 10,000 pesos o kaha mabilanggo nga di moubos duha ka bulan hangtod sa dili mo sobra sa usa ka tuig. Ang prutas nga durian dili lamang lamion. Ang prutas nga durian dili lamang lamian kun dili adunay ubay-ubay usab kini nga mga health benefits. Ang pagkaon sa prutas nga durian makapaubos sa risgo sa cancer sa lawas sa tao. Ang mga compounds na sa durian makapugong usab sa mga sakit sa kasing-kasing. Ang durian dagkong tabang usab pagpakigbatok sa infeksyon ug katapusan ang pagkaon sa prutas nga durian makatabang paubos sa imong blood sugar. Kabahina sa positibo nga kinaiya sa mga Filipino mo ang dili mawad-an og paglaom bisan pa man sa nasinatian nga katalagman. Taliwala sa kalisod nga naagian, kinahanglan nga mubangon alang sa bag-ong paglaom. Kini ang nindot nga taras alang sa pagsugod og bag-ong kinabuhi. Busa sa unsamang suliran o katalagman nga gisagubang angay mubarog maning kamot alang sa tingusbawan, padulong sa kalampusan.
Ubay-ubayng mga tao ang gadula og chest sa tibuok kalibutan. Pero ngano andam silang mugugulog oras alang sa maong dula? Sa walay pagduha-duha ang pagdula og chest makahatag og mga benepisyo, ilabi na sa kahimsog sa huna-huna. Una, ang pagdula og chest makapalambo sa abilidad sa pagtanaw gumikan sa pananaw sa uban. Ikaduha, ang pagdula og chest makapauswag sa imong memorya. Ikatulo, ang pagdula og chest makapataas sa imong creativity. Makatabang usab kini makapalambo sa imong kahanas sa pagplano. Ug sa katapusan, ang chest mahimong makahatag og proteksyon batok sa pagpalambo sa demensya ug mga simptomas sa ADHD. Mga kabombo, usa ka friendly reminder ang alas 9:19 Gong Hi Fa Cai. Happy Chinese New Year. Mga kabombong ka-Star Nation nga mga Filipino-Chinese community diri sa Cagayan de Oro. Alright, karon taw-taw na tumakauban si Sir Jeffrey Ventura, usa ka feng shui expert nga nakabase din sa Cagayan de Oro City later on. Kagahapong adlaw, gipahigayon ang kasalan ng bayan diha sa may Mambuaya, no? Si Mayor Rolando Clarex Uy mogi nangulo. Og bibok ayo, no? Kay grabe gyud ang kissing scene sa atong mga bagong kinasal nga misulod sa salag sa kaminyoon. So sweet kay sila mga kabombo, no? So tamis kay ang ilang paghalok. Tanahon ta ang kissing scene sa mga bagong gikasal karon, mga kabombo, para pud mo masaksihan gyud pud sa tibuok kalibutan nga sila gibugkos na sa salag sa kaminyoon. Ayan, tanahon na to, be. Sa atong Facebook Live, karong buntaga, ang kissing scene. Nataganako sa Family Code of the Philippines o sa Republic Act 7160, do hereby pronounce you all 53 married couples as husband and wife sa inyong taksa-taksa ka mga kapikas. Karon, human naman ang pagbinalayluay sa inyong mga panaad. Karong panahuna na usab sa pagbinalayluay na pod o ipakita ninyo sa mga halok isip timaan sa inyong tumang kalipay. Okay? Salam. Halok na, halok na. Halok na, halok na. Ah, sana all katamis mo yung kaysa halok. Oh, ang uban, ang paulaw-ulaw. Ay, tuwara! Katamis ba kaayo, oy? La, tuwara! Ang uban, pilit kaayo, oh. May pa sila, okay, wag yun na ulaw. Dugay ra ning galibin-libin di as Mambuaya. So karon saksi na yun nga sila, gikasal na yun. Maghalok rabia dili magbaylo og nawong. Maghalok ra ang sugo ha dili magbaylo og nawong. Dili magbaylo og laway. So kiss me. Grabe gini sa mga kabombo, ginaloka, oh. Lalalalal, lalala, ginudud yung kayo. Tuwara! Nudud yung kayo, nanutbras baka ng taon. Sa katong umanang pwede na maglingkod. Ito taon sa boy. Katong umanang
lalong pwede na lang yung ipadayag nilang dako kay nga gumba. Onye natawag ko. Onye sila gabuhi oh. Ma'am sir. Surrender ng babae oh. Buti niyo oy. Sabi nagsugo sa inyo anak. Oy, surrender na yun mga kabombo. Oh. Lalong hindi matulog. Tanawan niya sa among Facebook live oh. Kita kayo. Okay. Kinsa ba kay nakadaog ani maka 2,000 ni sila? Kinsa to pinakadugay nga mikang a? Ay dugay kaayo na nag-ukang sa paginalungka ago sa tatay mo. Wala oy. We have more. Surrender na sa nanay pero mukuan sa gihapon siya, mahalong pag gihapon siya. Oh. Wala oy sa boy. Proud ka sa tatay no nga iya gyud nga ipakuan ang. Dala na. Gibadlong na sa organizer. daog na sila. Ah, so. Ah. At least lugar, no? Gipakita nila mga kabombo nga sila mga kasal na gyud. No, nga sila gibugkos na sa salag sa kaminyoon. 53 man ini kabuok mga pag-untang na mo kay mga hubdan mo oxygen kami pa ang mapasanginlan. Hoy, unya na. O, di ba? Gikauna ni mo imo ang bana. Dili ko sure. Pasti lang pahita. Oh. Oh, nanay na mga pinakadugay. So mao ni mga kabombo no ang naitabo no sa lugar kasalan. Pero kagahapon di andapita sa barangay Mambuaya. So at least gipakita lugar nila ang ilang pagmahal no padayag pinaagi sa halok. Importante magyud pod nga naa gid poy panaghalok no isip timaan sa ilahang panaghigugmaay. Importante gisubog kay na no nga ilag yung nga ipahibalo sa tibuok kalibutan nga sila nagkahigog maay gyud nya gibugkos gyud sila sa salag sa kaminyoon pinaagi sa kasalan ng bayan no labi na diha sa Mambuaya. So taga Mambuaya no 53 ka mga parisan nga gikasal, congratulations og proud jud pud kay sila no nga nakighalok sa ilahang mga paris. Si tatay gid mo murag mauni mo daog ba? 2,000 ra ba ang dugay kayo mo ukang? Oh. 2,000 ang dugay kayo mo ukang mga kabombo labi na tong mga naghalop. Okay? So at least lugar no nga lugar gikasal na gid sila kay di mo pud maayo ni mga ipon-ipon no. So kining mga mag-live-in live-in diri sa Cagayan de Oro dili na pwede. Si Mayor Clarix Uy ang atong LGU sa Cagayan de Oro kaslon gid mo. Ang inquire niya mo dito City Hall katong mga nag-live-in no kay chada gid po kayo kung kaslon gid mo para gyud nga lugar. Oh, napay gatiwas dong odong. Napay gyapoy gatiwas ato. Oo. Gatiwas gyapon lagi naluka. Katuning mga kuyaw nagyud kay ini sila manghalok. Undang na maghunos dili kayo. Nang hubag na inyong mga bakba amoa pa nang sagupangon. Pag-undang. Ang lalaki, kaganina, babae pa ito gilipstikan, pero naapil na inyong mga bana. Murag dili na siya na mao. Dawata ang ihatag sa ato ang Chief of Staff, gikan kang Mayor Rolando Clarix Uy! Okay, so nanay, nakadaog na sila. Ito bito ang mga gapanghalok na dugay kay maukang. Nanahupag na inyong mga bakba. At least lugar niya na ginunta, no? Proud sila sa usag-usaba, no? Kay, skar, parehan niyo, idaran na sila mga kabumbu, murag mga 60 taon na. Dugay na silang galib-in, karon kasal na gin sila. Sada ginang daay pagparagbugkos, no? Sa kaminyoon, no? Nga, mga kabumbu. So, atong panawagan sa atong mga nag-live-in, live-in karon diri sa Cagayan de Oro City, magpakasal na mo, uy. Magpakasal na mo. Okay, ang LGU sa Cagayan de Oro. Mogi okay, mo plaster sa inyong mga papel. Okay, kaslon gid mo. Chada magin ang kinasal gid para naa kay karapatan sa imong bana, sa imong paris. Naa kay karapatan sa imong paris dili kay kanang ipon-ipon lang di gid maayo. Mao na nga magpakasal gid. Murag kining kasalan ng bayan, magpadayon man dinhi nga programa, no? So at least lugar kasado na ang atong mga kaigsuuna. Diha sa barangay Mambuay, 50 kapin ka parisan, oh. Nangawala na ito ng ilang mga lipstick, okay, nang giha. Grabe man nga,
kuan. Oo, kini mga batan-on, lupigan atong mga kuan, mga idaran. Okay, mga kabombo ka Star Nation, mo nang kasala ng bayan nga mga kissing scene na itabo kagapon diyan dapita sa Barangay Mambuaya, 50 kapin kaparisan gikasal ni Mayor Clarix. Uy, oo. Padayon ka marang paminaw sa atong programa Good Morning Philippines. Konghi Fat Chai, Happy Chinese New Year. Kanaton tanaan mo balik kami. Dili lamang ang bunga sa bayabas ang dunay health benefits, kundi lakip usab ang mga dahon ni ini. Una, taas kini sa antioxidants. Makatabang usab kini pagpatay sa cancer cells. Mahimo usab kining tambal sa mga back pain. Ang dahon sa bayabas maka-improve usab sa imong mood. Dakong tabang usab kini pag-stabilize sa imong sugar level. Kini makatabang usab sa imong digestion ug makapaboost sa imong immune system. Ang pag-atiman og mga bulak o mga tanom, gikahiligan na sa daghang mga tao kay kini makahatag og kaanindot sa palibot. Apan angay timanan nga naay mga bulak o mga tanom nga gibawal nga kuhaon gikan sa lugar di natural kini nga nitubo sama sa kalasangan. Kining mga tanom o bulak gikonsidera nga endangered species. Ang Alocasia zimbrina, shooting star, bantige, velvet gabi, tiger orchid, waling-waling, kapadilion, pitcher plant, slipper orchids ug ang quiz plant. Ang kinsaman nga makasuhan ug mahukman nga sad-an sa pagpangulikta sa nasgutang endangered nga mga bulak o tanom pwedeng mabilanggo gikan sa 6 katuig hangtod 12 katuig ug ang pagmulta gikan 100,000 hangtod sa 100,000 ka pesos. Nasayod ba kamo nga ang hugging dunay mga positibong epekto ilabi na sa inyong panglawas? Una, ang paghug kon gakos makapaubos sa inyong stress. Ikaduha, mahimo usab kining makapanalipod kanimo batok sa mga sakit. Kini makaboost usab sa inyong health sa inyong kasing-kasing. Ang paghug makapalipay usab kanimo. Ikalima, ang hug makatabang usab sa paridos sa inyong kakulba. Ikaunom, ang hugging makatabang usab paubos sa inyong kasakit. Og sa katapusan, ang hugging makatabang usab kanimo pag-communicate nga to sa uban. Apa, nasayod ba kamo kung pila kahag matag-adlaw ang angayan kanimo? Subay sa usaga family therapist, gikinahanglan ka og upat kahag alang sa imong survival. Walo kahag matag-adlaw alang sa maintenance og dosi kahag alang sa imong growth. Pagka matinabangon, usa ka dalaygon nga taras sa tawo nga andam mo tabang sa uban nga naa sa kalisdanan. Sa unsa man nga problema sa isig ka tawo, ang paghatag og tabang maayo nga panag-ingnan, pananglitan, sa idaran nga naglisod sa pagtabok sa dalan, angay alalayan. Panahon sa kawad-on, ang pagtunol og panabang, ilabi na pagkaon, ikalipay sa hingtungdan. Busa, kung kita mo bati o kaluoy, nakahibalo na kita kung kinsa ang tabangunon. Dili na kinahanglan nga mahibalo ang kadaghanan sa paghatag nimo og tabang, ang mahinungdanon nga kinasing-kasing ang katuyuan ug wala naghulat nga suklian. Nasayod ba kamo nga ang sobra sa duha ka oras nga paggamit sa cellphone, tablet o pananaw sa TV makadaot sa panglawas sa bata? Ilabi na ang iyang utok? Sigon sa World Health Organization, ang sobrang internet screen time makaapekta sa mata sa bata, makadaot sa panit ug makaluya sa iyang immune system. Isip ginikanan, daghang paagi aron makalikay ang bata sa overexposure sa video games ug video gadgets. Ipakusog ang family bonding o pisikal nga pakigrelasyon sa inyong anak, pinaagi sa pakigdula, ehersisyo o hatagi kinigtrabaho sulod sa inyong panimalay. Kini nga pahinumdom, hatod kaninyo sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Basta Radio! Bombo! Ang mangga usa sa pinakapopular nga prutas sa nasod. Apan gawas ni ini, adunay mga health benefits usab ang pagkaon sa mangga. Una, ang mangga adunahan sa protective antioxidants. Kini makatabang usab sa inyong digestion. Ang mangga makatabang usab maintenance sa inyong healthy skin ug buhok. Ang pagkaon og mangga makatabang usab support sa kahimsog sa inyong kasing-kasing ug sa katapusan. Ang mangga makatabang usab sa inyong mata.
Ang mga iro gibansagan nga man's best friend. Naghatag sila kanato og gugma, panag-uban og anaa kanunay kung gikinahanglan nato sila. Pero kabalo ba mo unsa ang ubang fun facts bahin sa mga iro? Una, ang ilang sense of smell 40 times nga mas maayo itandi sa tawo. Gani ang ubang iro makasimhot og medical nga mga problema. Ikaduha, ang mga iro makasimhot dungan sa ilang pagginhawa. Ikatulo, ang ubang iro maayo nga mulangoy. Gawas niini, aduna usab uban nga mas kusog pamudagan sa mga chita. Ikaupat, uban sa ilang mga ilong, super sensitive usab ang ilang pandungog o sense of hearing. Kabalo ba mo nga adunay 18 ka mga muscles nga nagkontrolar sa ilang mga dalungan? Ug sa katapusan, ang mga iro sama ka-intelihente sa 2 anyos nga bata. Now you know, mga kabombo! Mga benepisyo sa pagkaligog dagat. Ang pagkaligog dagat makahatag sa tao sa mineralis sama sa sodium, magnesium ug calcium nga dunay maayong epekto kay wad-o nini ang toxins ug dead cells aron mas monindot ang inyong panit. Ang huyop sa hangin sa dagat makapagaan sa atong emosyon kay dala niini ang happy hormone nga serotonin. Kay sangkap man sa magnesium ang dagat, kini makahatag sa maayong pagkatulog sa tao. Gawas niini mahimong kanunay nga may mga gimbuhaton usab ang mga tao nga namuyog baybayon kay kaya mapalihok sa magnesium ang ilang nervous system. Ang hiking og outdoor exercise ang dunay daghan usab nga mga health benefits. Una, ang hiking og outdoor exercise makatabang pagpalig-on sa imong kabukogan og muscles. Ikaduha, kini makapa-improve usab sa overall sleep quality. Ikatulo, kini makaboost og happiness. Ang physical exercise makatabang release sa chemicals sa inyong utok nga makatrigger sa positive feelings. O katapusan, ang hiking og outdoor exercise makatabang usab pakigbatok sa depresyon. Ang pagkikinabi sa inyong mga teenagers ng mga anak, bilinhon samtang sila mutabok sa kalibutan sa pangidaran. Busa kita mga ginikanan sa kahaytek sa panahon karon, atong imintinarang atong pagkikomunikar kanila. Sumala sa health experts sa World Health Organization. Huwag gihapoy makapildi sa pisikal nga pagkikinabi sa mga anak matag adlaw. Isip ginikanan, kitahasan ka sa balaod nga atimanon ng inyong anak. Aron dili kini makahatag kahasol sa gobyerno. Alas 9:37 na, mga kabombo ka Star Nation nga mga Filipino Chinese. Happy New Year kanaton tanan and Konghi Fatshai sa tanan. Happy Chinese New Year. Padayon gihapon ang celebration karon sa Chinese New Year diri sa Cagayan de Oro City. Gani ang atong Bell Church bibo sab karon panahon na daghan po na ang atong mga Filipino Chinese og mga Chinoy nga miduaw karon sa atong Bell Church mga kabombo and padayon ang atong Chinese New Year festival. All right. Dinin tungura mga kabombo dili ta maglangan ato gyung makauban karong adlawa ang atong kagayanon nga kanang ilado sab kaayo sa tibuok nasod nga feng shui expert si Sir Jeffrey Ventura live via Zoom. Sir Jeff, Kong Hi Fat Chai. Kong Hi Fat Chai, Bombo Lawrence, no? Yes. Welcome to 2023 Black, Year of the Black Rabbit. Yeah. Unsay saktong greeting sa karong adlawa, Sir Jeff. Kong Hi Fat Chai or Kong Hi Fat Choi? Lain-lain man good. Ang Kong Hi Fat Choi, Cantonese man na siya. Then, ang Kong Hi Fat, ang Kyong Hi Wat Choi, mo na siya ang local na itong pag-istorya. Sa Hokkien ang tawag na ito. Alright. Sir Jeff, excited na may makabalo no, sa amo ang mahimong
kapalaran para sa 2023, unsay imong buhaton para makabuot namo ang prosperity, no, ang luck o ang swerte para sa 2023. Sir Jeff, unsay nakita nimo sa atong feng shui forecast para sa 2023? Well, ang 2023, it's the year of the black water rabbit. Kung kabantay ka, pasalamat sa tadari sa atong mga Chinese community, especially sa atong mayor na ito, nagpabutang tag mga lanterns, no? Kay importante kay ang lanterns karon nga tuig, kay it's the symbol of relationship and lights, and the symbol gyapon siya nga para kanang hayag sa ato ang sa atong balay. So dapat magkuanta karon kanang kung mag-celebrate kanita, igo-igo lang, kay this is the year of relationship. So it's the year of friendship and treachery. And it's also the year of water and volcanic and soil disturbance. So a little careful lang ta sa kanang mga kwansa na to, kanang paglimpyo. Dapat maglimpyuhan sa nato itong mga kanal para less ang water. Kaya ang volcanic o kaning mga earthquake, di mo na ito ma-prevent. So make sure lang mag-ampu taan ang apart. And at the same time, this is also the year, since it's a relationship year, dapat we have to be careful sa mga sa itong mga words, no? Words are powerful, pero less talk, less mistakes, para dili kita makasakit sa talayang tao. At the same time, kanang mistakes na to sa talking, mo na siya mga cause of mga scamming, backstabbing. At the same time, mo siya na makakause of kanang war in terms of misunderstanding. Then, kato din mga tao nga gusto mag-aggressive kaayo, which is very, very good, no? Kay ang year of the rabbit manggot is the year nga magsigig lukso-lukso. So, make sure na atong mood swing na to, make it positive. Unsa pag positive sa ato ang area? Number one, we have to make sure na ang kaning ato ang mga area na to sa like office or balay dapat limpyo, dayon dili daghan kayo og kanang kalat. Then at the same time, kuan din kana ato ang mga lamisa din nato sa kananan nato, make sure na well ventilated siya in terms of natural air. So kung pwede, mag-open sa itong bintana, then allow the new energy na gibigay ni God sa ato na musulod sa itong balay, then ipagawas tayo ang mga kuan din mga negative energy. So muna exchange of energy. Then at the same time, we have to make sure na ang kanang area sa east, northeast at saka southeast, since negative man na siya kaon ng year, make sure na passable siya o workable area siya, kay para hindi siya ma-negative. So ang negative yung muna itong positive. So kung sa balay, ato sa nang utrohon ang kana din ang mga bed sheets na to, o kana din ato ang mga kuanay na to, kanang sa arrangement dayon sa mga sofa. At the same time, kana din sa mga tao dayon na to, make sure na they'll have a good environment, such a happy environment. So how to make a happy environment? Play happy music instead of kanang negative music. Dayon ang kuan din kaon ng year, bantayon nun sa dayon na to, ang kanilang mga colors na to. Number one, ang lucky colors na to, kuan siya, no, kanyang pinaka-powerful, no, kumusuot kikag itom, make sure ng itom na to is matte black, dili katong cotton black. Eh, usually, ang cotton black, fade off man na siya, magputi-puti na pagadugayan. So, it's not negative with siya. So, pero yung kag matte black ka ng sinaw-sinaw nga black kamay, it means to say, medyo powerful ka. Then, puti, it's also very, very powerful. Dayon ang pula, then orange, dayon kanining popular nga color ko, which is magenta, dayon ang royal blue, dayon, o of course kanining sa mga
kuan day no kanang labi na kanang mga rooster nga nga tao ang pinaka one of the best color nila ang green ug ang peacock green. Green and peacock green, Sir Jeff. All right. Yeah. So Sir Jeff, how about sa uban nga mga year, Sir Jeff? Ako year sige. Of the rooster mga hala. So ang kaning kuan ang year of the rooster kaon nga year we make sure that you have to make sure I should say na kanang ang negative himo na to positive. Yeah. So number one is make it very happy ambience all the time, then ayo pag mugot all the time naka smile gyud ta para it will turn out kanang positive atong aura. Dayon syempre ang rooster ang one of the characteristics sa rooster sa in general ha, I'm not saying specific. Is you really have to mingle with people. So make sure na when you mingle people, when you are going to be sociable, make sure na kuan sa siya ka ng mga ang mga tao, imong kaistorya, puro pod mga positive sa imong o good influence. Then ang kanida yung next day na to, kaning year of the rat. Ang kanang year of the rat, kuan sila, kanang kaon nga year, considered siya compatible sa Year of the Rabbit. So, ang mga rat, ang kuan karon is, make sure lang na kanang ang health lang na to ang bantayon nun. Then, ang ox dayon, since ang ox ug ang rabbit are, usually they are friendly man to each other, so, it's a good year for them. Then, ang next time is ang tiger. Since tiger was, considered siya nga kanang mas fearless, mas fearful siya kaysa kay rabbit. So dapat mag-aggressive ta instead of maulit ta. So ang atong kinaiya mo dapat atong bantayon nun. Then ang next dayon ang mismo ang rabbit themselves. Ang rabbit karon kay since ambak-ambak man ta karon, make sure sa dang atong idea, atong decision making ug ato ang kinaiya, ang ato mismong mood swing sa nato o kanatong pride, dili sa mag-ambak-ambak. Make sure steady ka para dili magbalik-balik ang kung mahitabo, madelayed tanan. Then ang next is the Year of the Dragon. Ang Year of the Dragon, one of the luckiest na siya this year. So, except lang, ayaw lang kung when you're in love, kaya ang dragon magod ko na year are in love year. So when you're in love, don't give 100%. Make sure lang na imo sang tansa-tansahon sa before ka ma super in love kay eh. Basing dili din mao imo ang na partner. Then ang next time ang Year of the Snake. Ang Year of the Snake ayaw lang pag decide nga kanang ora mismo. Study what you have ang imong naangayan or imong nahunahunaan before di mo buhaton. Or kitao na to think twice before you do it. Then ang next time ang Year of the Horse. Ang Year of the Horse is very aggressive and very lucky this year. So make sure when you work kung pwede ayaw pagreklamo. Kwanta ka ng trabaho. Although human being ta masakit ta pero kung kaya mo magtrabaho. And ang next time ang Year of the Sheep mismo which is this year. Ang Year of the Sheep ang the luckiest one. Mm-hmm. The number one nga lucky gyud siya karon. So ang love na danha, ang money na danha. Pero nay pero lang there's nobody's perfect man. Make sure lang sa sobra nato ka maayo karon nga tuig. Bantayan sa nato ang likod nato. Kay basin naa sa mag-backstabbing nato. So make sure lang when you decide wa sa tema iko. Then ang next dayon ang Year of the Rooster which is ikaw Bombo Lawrence, no? So we have to kuana na to pantayon na nato na sila in terms sa ato ang mga negativity pero pag smile imo pa lang smile ka lang daan it will turn the world upside down. Then ang next nato ang monkey. Ang monkey which is kuan kay karon considered siya mahimo siya og kanang medyo lingas kayo. So irritable sila so how to make it positive is to kuan na to kanang sa inyohang kwarto
kung pagmata na to, abrihan na to bintana. Like for example, mga maski lag 10 minutes or 5 minutes pwede na na siya just to make sure na mag-exchange na ang hangin. At the same time, ang kana na yung mga colors nila, bantayunon niya kayo so that their aura will change. Ang next is the year of the dog. Ang year of the dog are very, kwan sila karon no? Kanang considered sila nga at their top luck karon. So, if you can do it now because you have half the year. Ang June, which is the start of the first ghost month, which is the positive, kung kaya ninyo nga magpa-manhidre sa tindahan, magkuan lang mo, magpa-schedule so that ang ghost month dili ma negative sa inyo ha. Kay next year man good ang year of the green dragon, so medyo bantayunon na siya. The next is the and the next and which is the last one, which is the year of the pig. Ang year of the pig, kaon nga year, okay kayo except la ang health, bantayunon lang. Kay number one, ang health dili maingon nga kung kay high blood ma unsa na, kundi ang health na to maigo ta sa mga ano ka ng too much work. So, usahay too much eating po ta nga or undisciplined eating. So, bantayon nun atong health na part. Dautan gyud ang sobra kanunay. Sir Jeff, unsa nga animal zodiac ang dili gyud compatible sa rabbit? Well, in general, si Year of the Rooster. Hala? Oh. Kay kontra magin sila, di ba? Kaon nga year, man. Well, wala may word nga kung ano ka ng 100% perfect. Pero nara sa atua on how to manage. Like for example, ang imuha Bumbum Mike, ang imuhang Lawrence, ang imuhang birthday, ang imuhang bantayuno nimo, ang imuhang kuan nimo kanang pag water rooster nimo, you have to make sure na kuan sa kaayo ka ng compatible yung kay ka, kay nga naman, mo go with the flow lang ka. Pero kumingon kay ka nga, karoon nga tuig na ikaw, year of the metal rooster ka, may tabo, magbangga ay mo, kaya naman, mapildi mang kadaan. So how to make it is, number one, ang inyuhang colors i-follow lang. Eh, ikaduha, ang inyuha dayong kuan dayon ka na dayong sa mga kwarto, magbutang lang na yun mo katong rabbit envelope. Kibutang na siya, simple naman kayo na siya. Magkuha lang mo dali sa tindahan. Kanang pang 2023 nga rabbit envelope. So, sobra kayo nakabarato. Less than, naraan siya mga 60, 40 pesos. Or napagay na yung mga 10 pesos. Ana, I don't know kung napabanaan. Ay umana ang Chinese New Year naman, so usually sold out na sila basta na ang mga 10 pesos. Sir Jeff, unsay imong ikatambag sa mga magminyo karong tuiga magpakasal sa 2023 sa Year of the Rabbit? Number one, bantayunon ang ato ang mga lucky dates. Okay, so ang kasagaran manggod ang karon Bumbo Lawrence, ang ato ang mga nangayo sa akong mga advices about asa daw unsa day good day niya, gusto niya Sabado ra gyud more bakante kayo kay uban na mga butang. Okay, nobody is perfect ba niya, dili man ingon nga timpla ni God nga intended para las ato ang tanan. We're born individually unique, so naagyo siya set time, so make sure lang na kana nga day it will good for you and for your kwan pod sa imong partner para ma-good luck po siya. At the same time, you have to watch out also for the color motif. Since this year, and one of the luckiest color is white, when go with the white, para neutral ta. Mm-hmm. And of course, it's very needed to have white. Yeah. Imo yung gagi, sa imong pag-istorya ganina, Sir Jeff, no, imo yung na-emphasize ang may tungod sa kanalaging better na lang, mag-silent na lang, di na lang mo istorya para less talk, less mistake. So, dili gid ay maayo ang pagkamarites, Sir Jeffrey. Well, karon man gud nga tuig, ang rabbit man gud, if you have seen it, yeah, they have long ears. So, long and big ears.
So, ang may tabo, sensitive kaayo ang rabbit sa noise. So, if you want to have a better and harmonious life, so it's better na when you talk to kanapit ang makita na to nga manaway lang ta sa lain tao. So it's better to say something in a nice way rather than mag-negative ka. Just like for this time no lang this morning muna na late ko kay napagyoy nag-apas ako pangutana niya. It's nonsense pagyod. Ang usa sa kanina mga actually around 7 o'clock pa lang nanawag na. Then isa sa mga nagtawag, it's another interview no. It's about showbiz. Oy. Isa ka showbiz na to eh, kung nga. You know what? Those people are public figure. So they have the rights to say and they have the rights to show to the people what are their daily lives. That's why they became popular because they let their lives kuan man ka na open to the public. Of course, kung nasa sila na bihwat na sayo, well, it's theirs. Then if you want to comment, of course, if you don't like this celebrity, just don't bash na lang. Just don't comment anything. Para, anyway, wala man sa kag-iaway. Oh, at the same time, malagot lang ta kay because unsay imong na-read sa news, moram sa imong hibawaan, but you don't know the truth. So it's best na be quiet na lang rather than historia ka, then people will sakay-sakay na din, mudako na din issue. So that's why it's better to talk less rather than mo sakay-sakay ka, mudako ng issue din. At the same time, it will harm you instead. Maulagi po na ang batasan na to mga Filipino, Sir Jeff, no? Nga kanang hilig kita ng mga nonsense, no? Nga mga butang, nga dili makatabang sa atong kalambuan ba? Oo. So, dugan ako nga pangutana, well, Sir Jeff. Number, oh, yeah. Yeah. Well, number one, Bumbo Lawrence, no? Ako lang ihatag sa hint sa uban, no? Since we are preparing for 2024, which is the year of the Green Dragon, yeah. Ang year of the rabbit, manggod, it's the preparation of the dragon all the time. So, kung gusto ninyo nga ma-okay inyong year sa 2024, kay siguro naman everybody learn our experience and the lessons that we had from the pandemic na gabi ko kay kalisod. Then everyone was really in the pangit, in the state of daghan kaayo. You may have the money but you're not happy. You don't have the money but you don't have anything to eat. So most may problema na to before. And now we have to prepare for 2024. 2023 is the perfect timing nga para ma ato ang year mo grow o mo progress o mo succeed ta to kanang mga inana nga portion kinalanon nato nga maghimo ta nga maayo o kana na yung mga good luck atong buhat. Number one, ang good luck is not created by others, it's created by us. Ang attitude nato, ang atong gibuhat nato, mauna siya ang attitude, ang atong gihimo nato sa atong kagalingon towards other people, the gesture that we rendered are the luck that we have created. So make sure lang na kita makasakit sa lain tao. O make sure lang na kita mismo, we are focused to what we are doing. Just like if you want na ma-promote ka sa office, buhaton ni mo tanan ang imuhang trabaho and the boss will see that it's about time to reward you. And this is the moment, 2023 is the moment for rewards. This is the year of rewards. It's a year of relationship man siya. So, make it positive all the time. Sakto kay ka, Sir Jeff, no? Inanaunta. Na may tag ma-sil-sil na ano sa mindset sa atong mga kaigsuunan. Sir Jeff, okay ba mag-open ng negosyo karon? Tuiga, 2023? Actually, as I've said, this is the year of recovery. So, yes, usually ang uban kay nag-change. Ang problema sa change na to, kita dali sa atua sa Philippines, we are here in the location sa atuang Pilipinas, sa atuang country. Ang problema na to, atong culture, isod kita mo adjust or mo adapt or change. So, kung kaya na to nga, anam-anam mo lang, open lang, kung unsa inyong di-close before, open lang, then anam-anam lang din ninyo i-change. So you create that
i-establish lang ninyo itong inyong pangalan, and after which, slowly, mag-diversify lang din mo para makakuha. For example, nag-open mo isa ka mini sari-sari store. Why? What's wrong with mini? Eh, basta decente lang negosyo niya, wala kay anang gibinuang, everything will be okay. Then of course, mo dako ra na siya, then mo adapt and mo prag kanang kanang itawag na to og diversify mo nang branch out mo, pero lain na dayon. For example, gusto mo nga maghimo na din mo og kanang hardware, maghimo na din mo og kanang pang rentables, pwede na din na siya. Pero anam-anam lang, ayaw kalita. Kaya nga naman, importante nga itong kwarta, you have to spend something within our capacity lang. Kasi niya, daghan mag-ipiang napakonsulta sa ako nga, na-overwhelm bitaw, dahil puno na yung imbis ko na nawala na yung lock. Kaya nga naman, puno na makautang. Mauna. Make sure lang nga, kung unsay kaya sa imong bulsa mo, lay spend mo. Tinuod nga na yung mga negosyo puno ng utang. Pero dili necessary nga ang kanang imo kanang utang kay mga stocks man na siya kasagaran. Pero kanang mga utang ta nga para sa full bangko. Ang utang ka og sa isa ka bangko, ugma pod mangutang sa kasalain nga bangko. Unsa may mahitabuan na? So negative na kay ngano man mismo ang kwarta man imuhang gi utang. So ayaw puno a og problema imong self. That's why this year is a relationship. Make yourself happy. At the same time, you have to respect yourself so that you can respect others as well. So, discipline yourself so that you can discipline others as well. Sir Jeff, unsay imong advice sa atong mga kaigsuonan nga nakasinati og depression o kining mga problema na to sa mental health? Naabay mga butang ni mo diha nga pwede makatabang para ma-change ang ilahang mental health no nga sitwasyon, labi na sa panimalay, labi na tong mga introvert o katong mga kaigsuonan nato pod nga nag-inusara? Well, number one, ang bantayuno nimo ang imuhang social status nimo. So bantayuno nato ang ato ang kinsay nakapuyo nga kauban nato sa balay, kinsay mga silingan nato, bantayuno niya po nato dayon. I hope these people will encourage, especially in bawaan na itong anay na depressed, no? Then, katong mga nag-depressed po, of course, kung akong pagtanaw kaya, tabangan na nato. So, number one, ang atong charm na mahataga na kay mo may gusto sa mga tao, makadungog din na sila kung siya itong suoton. Sa mga na-depressed kani, number one, ang kani popular kani sa internet, no? It's called Obsidian. Pero pure ha, palihog lang ko, ayaw to paggamit katong makitang na nato sa mga maski asa, sorry not to mention anything ha, basi makabangga agdi mao. No. Basi niya makapalit sila mga fake, usually manggo daghan ang gabalikya. Either plastic or kana lang mga julin nitong ikuluran lang kanang glass lang siya, ikuluran lang na siya. So, I hope that ayaw ta mangilad no kay makahadlok sa tagaba. So we have to encourage the real ones. Kung unsay maayo, bahala nagbaratuhon, basta tinuod lang. Kay wala man sa presyo na siya, but it's about what we carry. Then at the same time, kung katupod sa dili mo gusto mong gamit og inana, nasa tay gitawag sa balay na very simple lang yun kaayo. Number one, magbutang lang ta og kanang baungon. Pumelo. Ang baungon is ibuta. O pumelo lang, ibutang na to sa ato ang either kwarto, then butangan din ang butang sa plato or yahong, then butangan to asin. Humot bitong tungtungan sa pumelo. Yeah, dayon ang surroundings na to siya sa kanang chili. Napang sausaw nga chili. Pero ang unsa kadaghan ana o unsa kadaghan ng asin depende sa birthday sa tao. So they have to ask they can come here naman sa store no for consultation para mabawaan kung unsa kadaghan para basta magpataka sila butang ba. Yeah, imbis effective now. Nahimo di decoration ni noon.
And the same time, aside sa ikatulo dayon, ang kuan din nato, ang ambience nato. If you feel depressed, make sure na you are wearing the right color. Since di ko makukaingon kung unsa nga right color, ganina I already mentioned what are the lucky colors. So depende man who were the victims of depression or anxiety ba. So depende na siya sa tao. So di ko kabalo kung unsaon ako paghatag kay unique magood, individual good ang tao. So at least all I can say is you can go and seek my kuan lang advice. So more na akong maingon sa anak kay it's going to be very very big topic yun na siya. Yeah. You know, open man sab no ang imuhang tindahan diya sa dalan nga Veles sa may kiosko dapit mga kabobo ka Star Nation. Yeah, but they have to make a schedule ha. Yes. Dili ko all the time available. Oh. But I'll give the hotline na mo whoever wants to kuan ka ng magpamangutana, they can always ask the hotline. Okay lang hiyatag na ko number, Bumbo. Ay, okay ra. Sir Jeff, go ahead. Pwede sila matawag sa 0919-070-4573. Mm-hmm. So, manawag na sila ng hotline or mag-text sila na kuan para makabalo sila unsay schedule para sa ilaha. Yeah. And available sab diha sir sa imuhang establishment ang mapalit pud namo no nga mga sa tumakigsunan nga atong idayan-dayan sa atong panimalay para pod sa isip lucky charm no. Sir Jeff. Yeah, naasad siya. Sir Jeff, ganong nauso man ang dayan kana bitong ampaw? Na kuan ba gid na gid siya kuan gyud kanang meaning gid pod kining paghatag bito og ampaw nga red envelope nga doon ay sulod nga kwarta panahon sa Pasko sa bagong tuig. Well, ang kanang ang paumangod, ang symbol, it's a symbol of luck and love. So number one, the most powerful element on earth is love. God gave us one of the best element, which is really love. No one can compete with love. Then the symbol is always spread. Then kana din prosperity din na to. Ang kana ang pau, when you put manggod, depende na ni siya. Muna na siyang i-emphasize na ko sa mga tao nga. Sige, magbutang na mo envelope, ay kanang kwarta so sa envelope ni panghatag. No, it's not about that. It's about the thought. Kung manghatag galing mo, ipilo na lang ninyo according to the year nga. Unsa iyahang, kitawag na to fold. Unsa ang pagpilo. Tuduan man na mo sila tanan, unsaon pagpilo para silang tanan maka kuano kay di. That's free man. Ang instruction is always free. We can always share it to everyone. Unsaon pagpilo simple lagi kay, pero actual lang kay ano ang kung sa video mo na mo niya hatag, usually ang may tabo daghan kay pangutana. So it's best, siguro dili may best teacher for that, no? Siguro ang actual, siguro mas maayo pa mi ana. Kay we were not born as a teacher, we are born here to siguro ipakita ginamo actual. Mm-hmm. So that's why it's best to go in the store. Kaysa kung mag-video, magpa-send sila og link niyan. Well, it happened also, no, nang uban nga sayop na number ila ihatag, then ang worst kayo, dili active ang ilang, for example, Viber, WhatsApp, whatever apps that they have, then make sure lang na if you text, text with respect, then text din also na kana dayong magpahibalo mo nga unsa inyong gusto. Then make sure we have to gesture good with respect kay kanang mga daghan magud ng uban mangutana niya, uban mag usik-usik ta sa tong time. Of course, there are hundreds of people who text us every day. Yeah. Then we cannot respond immediately, pero palihog lang ko, be patient and please show some respect. Labi ng uban nga, di ba, may naming client na call center, no, nga luoy man din ng mga hotline nga magtubag, kasabaan ba din na sila. Luoy. Kanang
Oh, nya labi na sa credit card la, daghan na kuno kay mga bad words manggawas na. To the point they are just working. Just like us, we are all working here. Respetara na lang tanan tao, ayon lang pangasaba. Okay. Wala man tay dapat ikasaba kay after all, you are only asking a question. Yeah, we are here to help pero ayo lang kasaba kay. Like for example, ang makatubag sa inyo ah, ang akong mga tao. Kana akong mga tao, they're all working, rabia, maluis at sila. May dili sa na sila ingon nga, dili pa sila ako niya. Ako po, isa ra po akong pagkatao. Do you think that I can answer a text in one, I mean text messages in one day, thousands? Mag-goal na mag-ita natin ma-receive nga 20 ka-text, kay dugay kita makatubag sa usa. Tubagon, baka nang i-multiply pa na ito pila kabuok. So, be patient lang, kay di gina ko matubag sa tanan. That's why I need help from my people also. Tungod po kay popular na yung kay ka Sir Jeff, no? Sir Jeffrey Ventura. Wow. Popular yung kay sa Tibuok Nasod. And, pride kanamo diri sa Cagayan de Oro, no, nga usa ka kagayanon yun. Thank you. Gagiila nga feng shui expert sa Tibuok Pilipinas and kanunay gyud pod nga gina-invite sa national media, no, and famous na gyud kay ka Sir Jeff. And Sir Jeff, karon oh, magung kayo. Yeah, karong buntag manghatag atong Filipino Chinese community og tikoy dito sa Bell Church karong panahon, ha? So unsay meaning sa tikoy, Sir Jeff? Okay. Isa sa ako ang kibutang sa 2023. Okay, tikoy is traditional yun na siya. It's the symbol of kanang relationship na bonding yun na siya. Then, kita na ba Filipino, mahilig rin ito sa pagkaon. Di ba? Tagaantaog sa Christmas, tagantagham, lipay na kahit tastanan. Tagaantaog kanang siopaw, lipay na kahit tastanan. Kaon, Chinese New Year, tagaantag tikoy. Lipay na pud kay tastanan. Gamay ra kay kagmubo ra kalipay ang mga Pilipino. Pero I'm not discouraging anyone. I want to tell everyone that sa kadaghan kay nasakit atong 2020, 2021, isa sa common sa kung nakita, sugar. Sugar is very addictive. Nya carbohydrates pangod ang kuan ang tikoy. So, I don't encourage so much. Pwede mo magpalit, pero ayaw lang kana isa ka tao, isa ka buok, nadako ka ayo. Just my God, tila kay makonsume nyo calories, ana. Ang worst kayo, ang ato ang blood sugar na tumusaka, gidag ayo, ana. Rice ba yan, diba? Glutinous yeah, rice. Rice man ang tikoy. Glutinous yeah. Rice na siya, kanang pilit na siya. So, I'm not discouraging anyone na not to eat. I'm saying, eat minimal lang. And of course, kung pwede, ang akong experience na ko, no sugar na lang unta, kaya para healthy ta all the time. Mo. Kaya ta when last year na nagputok ang about sugar, tingin ko nga, hala, it's really the sign nga, ang 2023 is the year of manggod siya nga, kanang ato ang bantayunon karon nga tuig sa health. No? Ako nakita lang kay kung 2020 is the year of lungs, this year is the year of kidney and liver. Unsa may mga cause sa liver o kidney? Isa sa akong nakita is including intestinal din, no, yung mga intestine na to. It's really about sugar. So, when we are talking about tikoy, kung pwede minimal lang, tilaw lang. Kay kung pwede wala. Oh, kung pwede lang tilaw lang, kung pwede dili na kay magtilaw kay it's really sugar good siya. Lagi. Bayan sa tabangan sa pamilya, no. Dili kay katong isa jud yeah, kalingin mo isa ra ka taho buhurot. Pastilan grabe. Well, yeah, usually mo nang nahitabo nga isa kalingin isa jud ka tao. Tingin ko, oh my God, di mo mag-goal sa inyong kung nakay diabetes, wa na musaka gini karon or high blood pag madugang. So, kuan lang eat minimal lang. Siguro ang mga namaligya na dapat i-slice na daan tingali unta no. Okay, pang gift. But the problem, manggod, kay it's really cultural good na ito nga kinaiya nga. Habitual sa ato ang Filipino nga. Basta gali pagkaon, kita Pinoy number one good ta. Malipay good ta. Tanawag ganang fiesta. Kusog wik ang Pinoy ana. So, malipay good ta, sir. Although basta pagkaon, there's nothing wrong to, there, walay problema magkaon, pero in a moderate o minimal way lang,
especially about sugar. Yeah. Pero really, it's a really good symbol ang tikoy. A very, very good symbol. It's the year of stickiness, the year of sticking to your family since the year of relationship. So it's really good symbol. But yet, please, if you want to eat it, eat minimal lang, tilaw-tilaw na lang. Oh, okay. And na goal yung na pag-ingon ni Mog, hala, manghatag. Ang problema na ba sa ito? Okay. One head, one round tikoy. Nah. Grabe, yun na. Hurot, gini karon. Taas kayong linya, oh. Ha? Nakita sa video, taas kayong linya karon sa Bell Church, no? Nang, nag-distribute o tikoy ang Filipino-Chinese community. For sure, gina. Okay. Lami, biya na siya. My God, aga na ramang ipang dialysis in town karon. Sir Jeff, gusto po na akong maibalaan. Kini bitong meaning sa lion dance and dragon dance. Unsay kahulugan ni ini, Sir Jeff, kay sa City Hall de Asmercado karon isa ka semana gyud nga bibo kayo kay daghang gasayaw nga kuan lion dance and dragon dance. Well, ang lion dance is the is intended para siya sa atuang kuan nato kanang to drive off negative. Kay kuan man siya for a while, as I've said, and we have experienced the pandemic. Siguro our mayor Clarex Uy became a godsend mayor na nahimo siya symbol na also he's a Chinese, so that's why gi-imply niya sa mga tao, gi-share niya ang culture sa public na para ang luck sa mga tao mahimog happy. Ang dragon dance is the symbol of unity. So ang lion dance is symbol of prosperity, ang lion dance is symbol of unity. So that's why two combination is really good. Sir Jeff, so katong mga nagbaligya. Okay, public manggood to siya, moto siya sa Kugon. I heard sila. Also that. Yeah, naabot sila. Yeah, but it's really I ako ha as a Cagayanon, I'm surprised but I'm super happy that they're doing it because it's not easy to hire kay medyo expensive ba kayo ang costume. Yeah. Expensive yung kayo mismo ang kanang lion mismo kay kapoy kinahimuon. Yeah, kay mga lata man na siya, yan mga damage. Yeah. Kay that's made up of paper, rabi na siya. Then, ang sulod anak, kawayan niya. Yeah. You know, kawayan, bukbukon, rabi ang kawayan. Mo. Yeah, yan, week ba, long yun ha? Metal. Isa kasi manag yun nga kuan activity. Ma-feel gini mo nga, uy, Chinese New Year na yun sa Cagayan de Oro. Dirir na sa atong siyudad sa Cagayan de Oro. Inigagi ni mo sa Veles, nanay mga lantern. That's why we're proud that we're Cagayanon. Yes. We are doing it and as I've said, it's first time. And I'm super happy. I'm super proud that as a Cagayanon na we have that in Cagayan de Oro. Kay, it's about time. Kay Cagayan de Oro, it's the city of golden friendship. Kulang taog ka ng tourism nga ano kana cultural tourism, no? Kulang taana nga i-showcase nato nga we're not saying that we're copying Manila, we're not copying China, Binondo. But we're copying our own version. We're rendering our own Cagayan version na kanang mga lion dance, kanang how to execute nga not necessarily nga pareho ang stepping, but the most important is we are proud that that's a Cagayanon version. Yeah. So very diverse gyud kita diri sa Cagayan de Oro City, no? And nakatsada karon kay gikuan gyud sa atong LGU ang atong Filipino Chinese community nga dako kaayo papil sa pagpadagan sa ekonomiya sa atong syudad nga karon usak ta ka highly exactly. Urbanized city and billionaire city, Sir Jeff. I heard out, but it's but yet Cagayan de Oro is really a city of golden friendship. It's also the city of humble people na one kayo kanang low-key kayo mga tao. That's why lahi ang Cagayanon. If you go to Cebu, medyo social naman ang mga tao dito. Even though not so much, they're not they don't have much money, but kung yung kay sila kanang lahi na sila, marag fast-paced na sila, especially Manila, lahi na. Pero ang Cagayanon, we're still the low-key city that we are implying and we are sharing it to the whole world that you don't have to be kanang to showcase na you have to you don't have to tell everyone that
you are rich, but you are rich in spirit. Yes. Mao ni pinaka the best sa Cagayanon. Tinod gina Sir Jeff. Sir Jeff, na ako lang iapas na usa ka pangutana, kadaghan na curious no nga ikaw usa ka Filipino Chinese but imong pangalan is very ano no, western. Ang imong apelyido is Ventura. So well, accordingly lang ha sa siyempre sa ancestors nako. Gi-adopt pa Manila ang apelyido. Oh, so since I was born this way, I am Jeffrey Ventura. So, well, I am proud. Pero mo lagi na ang problema na to nga every time may kanta nga Ventura Highway, abi na ko Amerikano dai me. Yung ko nga, di ba may American ka Bisaya magin ming dako oi. Pero yet if you trace back the roots no, my great grandfather, they adopted the surname para lang accordingly ha sa istorya before ha na di daw makanegosyo kung imong apelyido daw Chinese. That's why I don't know how they got that Ventura, but I was born that as a Ventura, so I'm happy. Basig na discrimination so, sa una sa panahon sa colonization tingali no nga kinahanglan mo usabon na pud ang mga pangalan siguro wala ta masayod. Pero ikaw sir Cagayanon gayod no og Filipino Chinese. Wow, I'm very proud. As in super proud na Cagayanon na I was born here in Cagayan de Oro. I grew up in Cagayan de Oro. So that's why every Chinese New Year nagi ko sa Cagayan. Although there are a lot of invitation na I have to do Chinese New Year from this area to the other area. So sa how I wish nyo, so that kung mukhang pera lang yung kay ko, dadto na ko, eh, kaya para madato na kay ko. Pero I want to share the culture and I want to share the luck to everyone. That's why ang Cagayan de Oro is one of the luckiest city that I nakuanan na ko kay. It's not because I am here, no? I'm so conceited if I'll say that. Eh? But it's because ang Cagayan de Oro, it's very warm. Yeah. And at the same time, ang mga tao, there's something with Cagayan na wala sa uban na city. Maybe number one is low-key kayo ta, dili ta ka to mga habugirit na style. Yeah. And yeah, kaya ang uban showy ra kaayo nga. Abini mo nga dato kay paabot de den nga. Hala, maingon ta gala mas dato pa manday ko. Paabot de sila kay grabe na kay alahas, grabe na kay mga unsa den na. Pero there's nothing to brag, but we have to be who we are. Kung pwede, the simpler you have, the better. Okay. After all, we are born equal. Ang achievements naman nato na utro, pero ang pagkatao nato, everybody is equal in the eyes of God. Tinood ka, Sir Jeff. Okay, I know nga busy pa kay kakaroon, no? Daghan pa kay kag mga clients sab nga mga tawag. Siguro, Sir Jeff, ang imuang New Year's message karong adlawa, and of course, ang kalipay po sa Filipino-Chinese community, no? Kaya support gyud ang atong LGU. Go ahead, Sir Jeff. Well, number one, ang parting message lang na ako is, believe in yourself. At the same time, you have to respect yourself so that you can respect others. So, when you believe yourself, you're already respecting yourself. Then, at the same time, when you do something good, it starts from us. Doesn't start from anyone else. Kay ang luck is created by us. That's why daghan nag-celebrate o Chinese New Year because ang kanang gipanghimo nato, we're creating one thing for this year. It's the good luck. So, it's not created by others and you cannot buy that. Yun sila nga, palit ko ginani, palit ko na. No, yeah, you can buy anything that makita nimo, but you cannot by luck, but you have to create the luck by yourself because after all, luck is a science, it's not a belief. So, thank you, Kayo Bombo Lorenza, for inviting. At the same time, yeah, it's true, daghan kayo ang manawag, daghan pa kayo nagulat sa ako. I have to accommodate them pa. Then, that's why I cannot, kanang uban dili sila maka-text, mag-text na sila dili. And it's not me who's answering them because
I'm sure na ako atubang sa mga tao. Madistract man sa kung magsigong tubag sa mga text, tawag. So, it's other people who's answering, it's not me. So, thank you, ha. Daghan kayong salamat, Sir Jeffrey Ventura, usa ka feng shui expert nga popular gayod kaayo sa tibuok nasod mga kabombo og usa ka kagay-anon. Okay, mga kabombo ka Star Nation, Kung Hei Fat Chai sa tanan nato mga Filipino Chinese community celebration gyud karong adlaw. And karon taw-taw atong i-check ang Bell Church. I think nanaba sila no. Atong i-check karon ang Bell Church diya sa Makasandig. Kay daghan kay galinya nga mga tao kay ang atong mga igsoong Filipino Chinese maghatag og kinibitaw nga tikoy karon mga taknaa. So tuwa karon dito si Bombo Charmaine Tamsi and the Bombo Timmy Macbroken Makabuak. Mga kabombo ka Star Nation, no? Kay lugar lipay kaayo, may join punta sa celebration and proud kita diri sa Cagayan de Oro City. Kay diverse kaayo atong culture. Ga-recognize na to ang atong mga Filipino Muslims, ang atong Filipino Christians, and of course, ang atong mga Filipino Chinese. No, nga dako kaayo sab og papil diha sa kalambuan sa atong ekonomiya. And ang atong mga Filipino Chinese diri sa Cagayan de Oro, very friendly. And kuan kay sila kanabang supportive sab kaayo para sa ato ang kalambuan, mga kabombo. Imagine agad diri sa Cagayan de Oro natay Chinese cemetery, natay mga simbahan sa Chinese, natay Bell Church na diya sa gusa, lahi po nandiya, naris makasandig, no? And daghan sab kay tag mga Filipino Chinese good po, no? Mga kabombo. And dili sab nato ikalimod nga China, Chinese, oldest civilization sab ni sila, no? Karaan gini sila nga civilization and nasayod man ta nga before pa miabot ang mga taga-west mga kabombo na anay trading sa China and Philippines. So, muna influence yung kita sa China. Okay, atong i-check ang Bell Church diya sa Makasandig. Si Bombo Timmy Makabuak and Bombo Charmaine Tamsi. Kumusta ka nun diya, Bombo Charmaine? Kong Hei Fat Chai. Kong Hei Fat Chai, Bombo Lawrence, live ta karon sa Bell Church, dinapita sa Makasandig. Og kamulo karon ang pagclaim sa mga katawhan sa ilahang tikoy. So, naapo din ni Bombo Lawrence. Kani sila din na sa Bali Makasandig, pero sa uban pa na mga lugar na nakita bitaw Bombo Lawrence na wala na sila suka na katilaw og tikoy, at least pinaagi aning inisyatiba gin sa local government unit kay nasabtanta sa gikan sa City Hall ila po gitagaan o discretion ang matag barangay kapitan nga makadistribute usab sa ilahang constituents nga anak kanila nga murag wala gin sukat-sukat nga nakatilaw og tikoy. So kaning tikoy nga kinahanglan pa ni siya lutuon, naman po instructions or procedure on saon ni siya pagluto kaning tikoy, Bombo Lawrence. So gikabutyag nga karong adlaw 2,000 ka mga tikoy ang ipadapod-apod sa mga nakahupot o coupon or ticket. So, naakaroon o totong nahimamat Bombo Lawrence ang si Sir John Asuncion, ang Kibali Committee Chairman sa kaning Chinese New Year Festival din sa Cagayan de Oro. Pero mura o hanabat siya nakapadulong. Nakita po nato Bombo Lawrence ang bagong City Tourism Officer sa LGU Cagayan de Oro City. Si Sir Libre na siya karun, ganina, napol si City Administrator Attorney Roy Raagas ang nangunay gayon sa pag-assist para maapod-apuran ang mga naay mga ticket or coupon. So ato karungusod na na Bombo Lawrence, kaya ato pang gipangka, kato ato ang mga gikatakta o sa mga pag-ahinabion. So pero sa dili wala pa man din ni ang paghatag sa mga tikoy kini naapay gimo nga motor kada kaganina sayo kayo sila wala sila mo subay na sa alas 3 man to ilahang gi butyag nga magsugod, pero mga alas 8 nagsugod na ang pagmotor kada sa mga Filipino Chinese communities ingon man sa kapulisan, sa Bureau of Protection, sa mga establishmento nga ang nag-iya mga Chinese, sa Filipino Chinese mga businessmen og libot gid sila sa Cagayan de Oro. Originally gani Bombo Lawrence diara ta diadapit sa Venice,
sa Divisoria, sa Kugon. Pero tungkol kay namatik naman lang nga medyo karadali na kay ay nahang kada kay wala man lagi traffic. Munang ilaho sila kaganina sa Bulwa. Araw de yun nga eh pakita yun sa katauhan nga ang LG, ang Cagayan de Oro City nag-celebrar sa Chinese sa New Year. So ato karon pangitaon na Bobo Lawrence, no? Kaning naadili sa ato ang location. So dala na to ang kanilang simbahan. Alright, so wag nahumanan na magiging pahumanan na magiging ang pag-distribute. Ubay-ubay ka naadili sa mga tikoy Bobo Lawrence ang naadili sa lamesa. So ang uban, sa ulan-ulan man lagi, posible, unya pa siguro to. Pero ang uban, wag ang nagpapugong sa ulan. Kay, wabi, libre ba ning tikoy? So, muni siya. Ato ang siren karong mga panahon na. Ay, nabiyang sa natuuna, kaling nakaklaim na sila hang tikoy. Sabi, kay pagdawat nila sa tikoy, Bobo Lawrence, musulod sila. Unay mga tiket, naik coupon. Aw, oh, napanood yun. Oo. So, nadunggan na transaction nga ang katong makaklaim sa tikoy, musulod sa simbahan. Tapos, mag-ampo sila, mudungo sila, mabaw sila sa ikatulong nga beses. Exit din sila. Kanang pagpangayo o pagpasalamat lang ba? Ang uban po, pwede po siyang madagkot sa kaning Chinese candle. Taas din ng Chinese candle. Ah, nakita na ako. Alright. So, muna ako ang nakita karong panahon na. Hi, ma'am. Kung hi, Patsoy. O, aning, wala naman to sila kuan din ni Bobo Lawrence. So, muraga na siguro, ilakaw siguro sila dungan po sa city administrator Attorney Roy Raaga. Gabi eh, di ba si Mayor Clarix oy gabi eh. Oh, kagabi eh. Basta oh, kabalik ko yaro, no? Pero si atong city administrator na aday diya ganina? Yeah, sa ang nag-assist gihapon Bobo Lawrence, pero nanangit siya sa ato ang muna na lang daw siya. Kanapon siya ilakaw. Yes. So, si Ma'am, kuan, no, dako ka, ayaw mo. Pila ka grams ning kuan bumusyan po dyan. Dako, lagi lang tikoy yun ron. Lagi na, dako ang tikoy ka ron. Pero, kanawa na pala. Ay, para rin ka dako, Ma'am Adalpa. Half kilo. Bobo Lawrence. Ako makauban ka ron si Ma'am Adalpa siya. Wani siya ang asawa ni former late Tagawad siya. Ay, sige, dito din sa presidente. At ito gyan ni Ma'am Adalpa. Hi, sir. Ay, ko Chinese? Language, Chinese. Oh, no. Dito ka pala mo siya Chinese. Si Ma'am Adalpa lang gindi ay. Okay. Isa pang president, ma'am, kata si sir. Bini Hoy. Bini Hoy. Benny Hoy. Chinese Master Benny, no? Ikaw na lang ako interviewin. Oo. Kaling tikoy, ma'am, murag. Dako, like, gini siya makuha. Mawag gini siya. Mawag gini siya, standard size, half kilo. Bobo Lawrence, ito gyan ta ka, ni Ma'am Adalpa. Ma'am, nasa pikasin niya si Bobo Lawrence. Bobo Lawrence, si Ma'am Adalpa siya. Hello, Bobo Lawrence. Yes, ma'am, Gong Hi Fat Chai. Happy Chinese New Year. Yes. Oh, salamat yung kayo, no? Kaya ang ato mga katawhan sa Cagayan de Oro, nakadawat sa God karon og kining tikoy. So, unsay meaning sa tikoy, ma'am? Kining glutinous rice. Oh, kada yearly man ni nga atong celebration din sa Bell Church sa Chinese New Year. Nagata kita ang tikoy sa mga kuan, katawhan. Yes. So, inani ka active, no, ang atong Filipino-Chinese community sa Cagayan de Oro City. Ma'am, karon nga tuig medyo lahi gyud kay week long gyud ang celebration. So unsa inyong mensahe pod ani, no, sa kamo sa Filipino-Chinese community nga lugar diri sa Cagayan de Oro, diverse kay atong mga culture and feel na feel gyud namo ang Chinese New Year karon sa siyudad. Ang atong kuan nag-ampo kita na ang atong Cagayan de Oro malinaon o maswagon, palampuson kita sa atong mga tinguha. O mayo ang atong tiempo. E nagsige na bag-ulan. Yeah. So, unsa man ang mga wishes ninyo karon, ma'am? Mga wish? Ang atong wish na atong COVID mahawa na o kung negosyo, mayo na. Dili na kita magsige o magkuan sila. Mahuman ang taning pandemic gyapon, ma'am, no? Mao na tong mga mahawa na sa ato. Oo. So at least lugar, no, mao ni unya dayon na
Kagabi, ma'am, unsay mga palihi po ninyo gikuan pagsugat sa bagong tuig? Kagabi, imbitahan nato si Mayor din sa atong Belchort og siyang nag-list sa pagtagkot sa kuan kanang Chinese candle. Siyang nag-list no para iampo sad niya ang atong Cagayan de Oro, Malinaon og Pauswagon. Yeah. Peaceful kita. Healthy kita tanan. Mm-hmm. Ma'am, dako-dako na gyud pod ang Filipino-Chinese community diri sa Cagayan de Oro, no? Kay katong mga nang migrate sa unang panahon, medyo diri na pod nang anak, diri na pod na anak, ma'am, nangapuna. Bibo na ta kayo. Sa Cagayan kay natay from Taiwan, from China, galing local nga Chinese sa Pilipinas, Chinese na. Mao. Oo. Wala, okay. Magkadaghan kita kay ang atong tribes kay English. Yes. Ug maswagon. Oo. Yeah. Ang uban pod man mo kay din nanguan na gyud kanang diri na pod na minyo, no? Pag intermarriage. So nanay mga anak sa daghan. Yes. Ma'am, ikaw ma'am, dapit sa China gyud ang imong mga ninuno, no? After na abot diri sa Cagayan de Oro. Among ko ang shaman namin sa shaman. Layo ra na sa Beijing, ma'am. Layo ra. Oo. Layo ra kaya na rabi duol sa akoan. Ma'am, pwede ba mag-greet og mag-greet ang atong mga kaigsuonan sa lingguwahe nga Chinese. Sample ba, Bobo Lawrence? Chinese nga lingguwahe, no? Good morning, baka. Unsa sa Chinese, ma? Message in Chinese. Good morning, Chinese sa akoan. Naman among Mandarin, naman among kuan amo, yun sa mayroon gusto. Spoken or Mandarin? Mandarin kay mo. Mandarin. Yeah. Sao an? Manang good morning. Good morning. Mm-hmm. Happy. Kong si Fa Tai, you can get that is free. Kong si Fa Tai. Let's get in the oro. Get in the oro. All right, so sada kayo mga Charmaine, no? Sige ma'am, salamat kayo ma'am. Salamat usab. Kong si Fa Tai. Kong si Fa Tai. Kong si Fa Tai. Kung ba siya ka ng amoy na. Mandarin. Mandarin kong si Fa Tai mga po. Kong si Fa Tai. Happy Chinese New Year, Ma'am Adelpha. Okay. Hindi lang Ma'am Adelpha Bumbo Charmaine. Filipino-Chinese na gyud. Kaya ang pangalan niya, Western na gyud kaayo. Kung nakita ka ma'am sa Namorag TV ba daw? O kita ka karon sa Bombo Radio CDO sa Facebook o sa YouTube. Nagkabata si Ma'am Adelpha. So, kani dikoy, dili ni siya gikan sa Cagayan de Oro ang tikoy, ma'am ba? Order ni from Cebu. Tama lagi. Cebu. Gluten Cebu. Sa tikoy ka buhat ni sa nang Mardoni? Ha? Lahay Mardoni ka buhat sa pag tikoy. Mo ba? Sa Cebu, sa kay factory. Sa factory, ila barato. Okay. Mas barato. Salamat kayo, ma'am. Itimbang ba na siya? Itimbang. 500 grams, ni? Okay. Sige kay busy pa ni ma'am din eh. Sa liquidation. Sa altar, Bombo Charmaine, no? Kaya mga altar sa atong Filipino China. Bombo Timin, mawala kayong gamit dito. Oo. So, naadin niyo sa altar, Bombo Lawrence, mga prutas. O mga tikoy. Kay, so, di po, wala pa na gidistribute. Gidbless man niya siya, Bombo Lawrence. Matong na yung mga kandila. Ay, kaning, saan eh, kanang... Chinese candle bitaw. Pudis ra mo ko nasa kilid sa altar Bombo Lawrence na dinhi ang mga Chinese candle. Pudis ra mo kuha diya tapos ilahang dagkutan o magampo din sila sa altar. Pud kasi wala pa nakapamahaw, nakapaniudto, pudis ra mo proceed sa kiliran nga bahin, murag ilahang canteen kay nay libre nga boiled egg o kuan kaning bitaw kaning nalimot ko sa termino kana noodles bitaw Bombo Lawrence. Miswak kay color puti man ta ko nakita na po mani
egg no nga kanang salt egg so na salty egg. Unsa taas pa lagi linya? Unsa taas pa gyapon ang linya diha? Oh, nibalik mo po ang linya kataas. Eh, dagan pa man ang wala makaribig. Naaba na sila yung mga ticket kining galinya? Oo, na yung mga ticket nila Bombo Lawrence. Lagi uban din ni RTA o mga pulis, no? Umuli niya po ng mga RTA o na sa mga traffic enforcers. Correct. Naigani o sa din nga, 20 kabuok, nagisugo daw siya. Ah, silhang. Sisugo lagpakuha. Oo. Sugikan so, sa makasandig, ulay lain ba ni nga barangay? Nailain nagbarangay Bombo Lawrence, pero kasagra taga makasandig, labi nang tibasak. Kung asa bitaw na himutang ka na yung Del Church, o tibasak man ni tapos napoy kuan kining mga barangay kapitanis nga gitaan pud sila nga lugar pud sila kung nga pwede sila mag-distribute sa ilang katawhan. Ah, dito ra pud sa ilang mga barangay kay layo na pud. Oo. Dayon, naaman pud ang mga kumusta diha no? Naam pud diha atong pulis atong mga kapulisan sa Nazareth. Yes, naa din yang kapulisan sa Nazareth. Kita nako si Captain Kapinya. Aw. Kapinya. Oo. Bombo Lawrence. So, bukal pa rin siya gabi. Hangtod karon. Wala gamay ra ang pahulay. Importante nga malinawon ang pag-celebra sa Chinese and New Year. Ilabi na didapita sa Bell Church. Sa ano makasandi. Kaya gi-share yun sa atong mga Chinese, Filipino-Chinese. Ang ilang mga grasya, no? Pinaagi sa pag... para pod ma-feel pod sa makagayanon nga appeal gid ito sa celebration no karong adlawa. Oo, unap na hatag pod sa mga hinamis ni mga sweet mga mga sweet para sweet atong kinabuhi, bawal ang bitter. Kalipay. Oo, salamat ani mama. Sa mga ano siya rare siya na klase nga kuan hinamis. Okay. Unsa man nga hinamis kuan gyapon murag candy? Mga candy sa ni Bombo Lawrence Kenneth para patsado sa ginger. Oo. Ah, Louis, ah. Oo, para sa tutunlan. Mura mag-iapong ano, Chinese ni si, kuano, si City Administrator Roy Ragas kay pikot mag-iapong mata. Pero nag-distribute, o kuan, nakita sa video, no? Nag-distribute si City Administrator Roy Ragas o kanabang tikoy. Gikan siguro ni sa kuan po, no? Yan, tabang siya. Oh, medyo pikuton man sa ni si Roy Ragas gud po noon. Yes. So atong balik ta gawas sa Bombo Lawrence kay ato pa itaon ko si Sir John Asuncion. Ah. Kay siya ang chairman ba committee chairman pero wala na ko nakita iya ang presensya. Alagi kay mura ba, human na po siguro ilang activity. Oo. Ni adayon na kuan ba na pagyapoy nagsingabot ba gihapon ang ato mga kaigsoon ng Filipino Chinese no kay ubay-ubay biya po ni sila, basi guwa pa pong kapanagko tong uban. Naa, Bombo Lawrence, na gato'y mga puti kay panit, mga kuan, mga dalagita ba, mga dalaga, nga naka, kuan, gisa naka suot din sila pang Chinese dress, tama ba kung termino gigamit? Ay, na mga culture, gin nga, kuan. Oo, kita ginato sila nga, kuan, gin, lahigin sa pure Chinese, kay, sana kay color sa panit. Naman din si Kuan din niyo, mga vloggers po sa Cagayan de Oro. Nag-claim po sila sa ilaha mga tikoy ng Bombo Lawrence. Sila ila. Napod ilaha, oh. Ano, all din sila. Dili mga vloggers din. Dili mga vloggers no? Ang uban na na-puston pa man og ay pritohon, mana? No? Isunog yes. Kanang lumpia rapper ay pritohon. Kaya mura mag-lisod po kayo dito on, rapor og kaon, no? Glutinous rice. Pulutuon pa. Naman po sa gawas Bombo Lawrence sa iyang cartoon bitaw, how to enjoy the tikoy. Tikoy is ready to eat when soft, if it is hardened. You may slice it into small pieces. Beat a piece of raw egg in a bowl. Dip the sliced tikoy into the egg butter. Put the sliced tikoy in the oil-paste frying pan to cook for a minute. The golden brown tikoy is now ready to be enjoyed. Gikan ni siya sa Villa San Antonio, Tabada, Mambaling, Cebu City. Kanyang tikoy nga gi-distribute. Ah, gi-order gini. Ilagi ni kita gana o pundo Bombo Lawrence para maka-order sila sa ubay-ubay ng mga tikoy. So, ang tikoy mga dalpo ba gi-offer padyadaan ba sa altar? O gabi eh, ayaw gi-distribute.
Naay tapan si Ma'am Adelpha nga pure good Chinese Bumbolores. From Hong Kong. But you understand English, Ma'am? Ah, okay. Ato sa layan daw, Bumbolores, ba? Sige, interview ba? Hi, Ma'am. Good morning. Happy Chinese New Year. Ah, din siya ba? Ah, but you just arrived from Hong Kong, Ma'am? Yesterday? Ah? Akabalo ko, alam mo mong Tagalog, Ma'am? Agamay lang. Halo. Ano yun? Ma'am, ano yung Tagalog? Ano ba Tagalog ba? Happy Chinese New Year? Ay, hindi ka balo. Ah, okay. Di pa ka siya balo. Ano? Paano ka, Ma'am? Mandarin yung style? Mandarin? Cantonese? Ah, okay. Ipa-message na lang siya, no? In Chinese. In Chinese, ma'am. First of all, your complete name, Ma'am. May we know your complete name? Adi siya ba ila? Ano na, your message, Ma'am, to the whole Filipino Chinese community in Cagayan de Oro. In Chinese, Ma'am. Your message lang. Yes, Ma'am. Go ahead, Ma'am. Maulaw siya, Ma'am. Bumbolores. Ah, sige, sige. Ito, Fogson. Sige, ito ipakita sa video doon. Wala na kaan Bumbolores ba sa media exposure. Maulaw siya. Okay. Pero pag mag-isra na ito sa model, pamusambat na gid siya. So, atong gi-try ba o approach. Pero pag doon na ito, maulaw din siya. Sige. Okay, lang may problema. So, okay. So, karoon. Nahumana no na wala na naglinda din sa to ang malaki mga media das kilid oh. Nag-evaporate na sila, lakaw na sila kay murag nakatiyam-tiyam na pud sila, nakadala na sila og tikoy. Tagaan gani ang vlogger mga media na baka mauman. Correct. So napa ato ginagmay nga bahin, lipay pud ta nga makapila pud ta ng tikoy. Oo. Nga lutuon ta ni nato. Ito mga bata og galin yan, abaka ni mga tiket ni mga bata. Naano sa mga tiket kan mga bata Bumbolores, naano sa tiket mura ba og kada balay kung pila sa kabuok tagaan sila oo kato mga duol sa kasing-kasing. Na pala dagan kay lang ipangdala nadala sa ganina. So far Bumbolores ra og karon mga orasa wala nay nangabot para mo claim sa lahang tikoy tungod kay siguro kani bitong ulan-ulan man gyud ini. So unya pa siguro nga ulan ayaw pa sila mo-proceed. Nadaga pa ambur kitay ko dinhi, dili pa sila as long as naa sila kanang ticket, pwede gyud sila maka-claim sila hang tikoy dinhi sa ato mga kaigso ng Filipino Chinese dinhi sa Bell Church Barangay Makasanlig. So mano sa ato pinaka latest na situation report. Happy Chinese New Year, Kong Hei Fat Choi. Nag-report live, Bombo Charm, Tamsi Habla, Bas Radio, Bombo. Alright mga kabombo, ka-Star Nation, si Bombo Charmaine Tamsi o si Bombo Timmy McBroken Makabuak. Live, gikan dito ang dapita sa Bell Church sa Makasandig. Alang sa selebrasyon karong adlawa sa Chinese New Year. Kong Hei Fat Choi, kanatong tanan, stand by. Mga kabombo, nasahid ba ka mo nga si Lolo ug Lola? Nagsimbolo kini kung unsa ka lig-on ng usa ka pamilya. Sumala sa Elderly Care Management sa World Health Organization, ang mga pamilya nga nangunay sa pag-atiman silang Lolo ug Lola, nagpamatuod nga giyatagan ug bili sa mga extended family members ang pagigugma nga niadto gipabati nila sa ilang mga apuhan. Managlahi ang atong kultura. Ang mga Pinoy mo'y naguna sa pinakasikat sa Asia nga may ligong pag-atiman sa mga apuhan. We're so proud to be Pinoy, di ba? So alang sa mga apo ni Lolo ug Lola, ayaw kalimti ang pagpangga kanila. Mura ka na ang magpalipay kanila hangtod sa pagsalop silang edad o pagbiya sa kalibutan. Nasayod ba kamo kung unsang benepisyong makuha sa pag-jogging o pagdagan? Subay sa mga eksperto, ang jogging o running dunay dakong tabang aron mamintinar ang kahimsog sa tumpang lawas. Una, ang jogging o running makapalig-on sa tong kabukugan.
Ikaduwa, ang jogging makatabang usab sa pag-strengthen sa atong mga muscles. Ikatulo, makatabang usab gini pag-improve sa cardiovascular fitness. Ikaapat, jogging og running makasunog usab sa daghang kilojoules. Ug ang jogging og running makatabang usab pag-maintain sa healthy weight. Basta Radio. Bumbo! Nasayod ba kamo kung unsa ang health benefits nga makuha sa pagkaon og radish? Una, ang radish taas sa antioxidants. Ikaduha, ang radish makakontrol sa imong blood sugar ug makamanage sa diabetes. Kini adunahan usab sa fiber ug maayo alang sa digestive health. Ang radish makatabang usab manalipod sa inyong kasing-kasing batok sa mga sakit. Ug sa katapusan, ang radish maayong source of minerals sama sa calcium, iron ug potassium. Mga benepisyo makuha sa spicy foods. Ang spicy food dunay mga benepisyo na mahatag sa panglawas sa tao. Ang tao nga hilig sa pagkaon sa mga malamas nga pagkaon, ubos ang risgo nga mahimong tambok ingon man makapalig-on pa sa iyang metabolismo. Kini makatabang usab sa pagkontrol sa iyang paggana sa pagkaon ingon man makapalambo sa kahimtang sa inyong kasing-kasing. Ang spicy food makapahimsog usab sa inyong microbiome ug kini makapaminos sa inflammation o mga paghubag-huba. Normal lamang sa mga tao ang maghila ug maka-trigger sa nagkadaiyang emotions. Apan nasayod ba kamo kung unsa ang mga benepisyo nga inyong makuha sa paghilak? Una, ang paghilak makadetoxify sa inyong lawas. Ang reflex tears makatabang hinlo sa inyong mata. Ang continuous tears makalubricate sa inyong mata. Ug makatabang sa pagprotect niini samtang ang emotional tears dunay mga health benefits usab sa inyong panglawas. Ikaduha, subay sa pagtuon, ang paghilak maka-activate sa parasympathetic nervous system nga makatabang sa pag-relax ug pag-digest. Ikatulo, ang paghilak makapakunhod sa kasakit sa inyong gibati. Ikaupat, ang paghilak maka-improve sa inyong mood. Ikalima, pinaagi sa paghilak makakuha ka og support. Ikauno, ang paghilak makatabang kanimo pag-recover gikan sa kasubanan. Ikapito, ang paghilak makatabang og restore sa imong emotional balance. Ikawalo, ang paghilak makatabang sa paghinawa sa baby. Ug ikasyam, ang paghilak makatabang usab sa bata aron dali makatulog. Mga kabombo, normal lamang sa tao ang maghilak. Busa, ayaw ikaulaw kung ikaw nagahilak. Nasayod ba kamo? Kung unsa ang lima lamang sa common nga mga benefits sa pagkaon og abukado? Una, ang abukado maayong makuhaan sa monounsaturated fat o vitamin E o maayong source sa folate. Dako usab kining tabang sa pagpanalipod batok sa heart diseases o makalower sa blood pressure. O ang abukado epektibo usab sa pagpaubos sa kolesterol. Mahimo usab kini makaregulate sa atong appetite. O katapusan, ang abukado makatabang usab na mahimong healthy ang imong mga mata. Nagmahal karon ang mga palaliton. Busa, gikinahanglan nga magmatngon sa mga angay paliton. Atong ipanigurado nga dili kita malugi sa gipalit nga produkto. Ilalom sa balaod, ang Consumer Protection Act, gibawal ang pagpamaligya o mga produkto nga wa nagsubay sa product quality or safety standard nga gimando sa balaod. Ang kinsaman nga negosyante nga nakasupak sa balaod, masilutan, pinaagi sa pagbayad og multa, gikan 1,000 pesos hangtod 10,000 pesos, o kaha, mabilanggo nga di mo ubos duha ka bulan hangtod sa dili mo sobra sa usa ka tuig. Ang mais adunahan sa fiber, proteins, carbohydrates o essential micronutrients sama sa potassium, magnesium, vitamin A, C, folate o antioxidants. Apan gawas niini, dunay mga health benefits usab kung imong iapil ang mais sa imong diet. Ang mais makatabang improve sa health sa imong mga mata. Ang pagkaon og mais makatabang usab sa imong weight loss. Ang mais epektibo usab nga energy booster. Makatabang usab kini pag-maintain sa imong blood pressure. Ang mais makapaubos usab sa risgo sa diabetes. Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits.
ania ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, ang aloe vera makastabilize ang inyong blood sugar. Ikatulo, mahimo sab kining mouthwash ug makatabang sa health sa inyong ngipon. Ang aloe vera makatabang usab pakigbatok sa skin aging. Ikalima, epektibo usab kini pagwagtang sa inyong sunburns. Ikaunom, ang aloe vera dunay natural anti-inflammatory properties nga makatambal sa acne. O ikapito, ang aloe vera dunay natural antidote nga magamit batok sa skin irritation. Nasayod ba kamo kung unsa ang mga health benefits sa pagkaon og pineapple kon penya? Ang penya, usa ka prutas nga rich sa vitamin C. Ang pagkaon og penya, makatabang sa inyong weight loss. Ang penya, makatabang usab sa inyong digestion. Ang manganes, nga anaa sa penya, makatabang usab sa paglig-on sa inyong kabukogan. Kinido na usab, disease fighting, antioxidant. Ang prutas nga penya, dunay cancer fighting properties usab nga dakong tabang sa inyong lawas. Kini makatabang usab sa pagpaubos sa amount sa inflammation ug sa katapusan. Ang penya, makatabang usab sa boost sa inyong immunity. Sakit ang imong ulo? Ulitan kanunay? Ug usahay muguot ang imong dughan? Aha! Sintomas ka na sa stress. Usahay, masinatian nato kini sulod sa atong opisina o trabahoan. Aron makalikay sa toxic nga kauban sa trabaho, ipokus ang kaugalingon sa daily task. Oras nga makita nimo ang mga taong mo hinungdan sa imong stress, paningkamot nga makalikay ka sa pagkisalusay gayon nga sila hinabion. Dili malikayan nga hinabion nato ang mga taong makahatag ka nato sa stress sa opisina. Busa, i-overcome ang ilang dili maayong pamatasan pinaagi sa pagpakita sa maayong pagtagad. Remember, your mental health is wealth. Mga kabombo, nasahid ba kamo nga si Lolo ug Lola? Nagsimbolo kini kung unsa kaligo ng unsa ka pamilya. Sumala sa Elderly Care Management sa World Health Organization, ang mga pamilya nga nangunay sa pag-atiman sa ilang lolong lola, nagpamatuod nga giyatagan og bili sa mga extended family members ang paghigugma nga niadto gipabati nila sa ilang mga apuhan. Managlahi ang atong kultura. Ang mga Pinoy mo'y naguna sa pinakasikat sa Asia nga may ligong pag-atiman sa mga apuhan. We're so proud to be Pinoy, di ba? So alang sa mga apo ni Lolo ug Lola, ayaw kalimti ang pagpangga kanila. Mora ka na ang magpalipay kanila hangtod sa pagsalop silang edad o pagbiya sa kalibutan. Nasayod ba kamo kung unsang benepisyong makuha sa pag-jogging o pagdagan? Subay sa mga eksperto, ang jogging o running dunay dakong tabang aron mamintinar ang kahimsog sa tong panglawas. Una, ang jogging o running makapalig-on sa tong kabukugan. Ikaduha, ang jogging makatabang usab sa pag-strengthen sa atong mga muscles. Ikatulo, makatabang usab gini pag-improve sa cardiovascular fitness. Ikaupat, jogging o running makasunog usab sa daghang kilojoules. Ug ang jogging o running makatabang usab pag-maintain sa healthy weight. Basta Radio, Bumbo! Nasayod ba kamo kung unsa ang health benefits nga makuha sa pagkaon og radish? Una, ang radish taas sa antioxidants. Ikaduha, ang radish makakontrol sa imong blood sugar ug makamanage sa diabetes. Kini adunahan usab sa fiber ug maayo alang sa digestive health. Ang radish makatabang usab manalipod sa inyong kasing-kasing batok sa mga sakit. Ug sa katapusan, ang radish maayong source of minerals sama sa calcium, iron ug potassium. Mga benepisyo makuha sa spicy foods. Ang spicy food dunay mga benepisyo na mahatag sa panglawas sa tao. Ang tao nga hilig sa pagkaon sa mga malamas nga pagkaon, ubos ang risgo nga mahimong tambok. Ingon man, makapalig-on pa sa iyang metabolismo. Kini makatabang usab sa pagkontrol sa iyang paggana sa pagkaon. Ingon man, makapalambo sa kahimtang sa inyong kasing-kasing. Ang spicy food makapahimsog usab sa inyong microbiome ug kini makapaminos sa inflammation o mga paghubag-hubag.
Normal lamang sa mga tao ang maghila ug maka-trigger sa nagkadaiyang emotions. Apan nasayod ba kamo kun unsa ang mga benepisyo nga inyong makuha sa paghilak? Una, ang paghilak maka-detoxify sa inyong lawas. Ang reflex tears makatabang hinlo sa inyong mata. Ang continuous tears maka-lubricate sa inyong mata. O makatabang sa pag-protect niini samtang ang emotional tears dunay mga health benefits usab sa inyong panglawas. Ikaduha, subay sa pagtuon, ang paghilak maka-activate sa parasympathetic nervous system. Sa Bombo Radyo, alas 10:58 na antak na sa buntag dari sa atong programa. Good morning, Philippines. Kung hi Fat Chai, Happy Chinese New Year, Cagayan de Oro City. Alright, so ugmang adlawa, Lunes na usab, mao ka na nga karong Dominguha, karong adlawa, mangandam sa buntag, no, kay mabalik na buntag duty ugmang adlawa. And of course, karong mga orasa, medyo alangiing gihapon ang atong panahon tungod kay sayo man kita sa buntag giulanan mga kabombo, no, gibundakan og ulan. So karon alangiing ang atong panahon sa gawas nga bahin. Pabuta karon taud-taod kay ato makauban ang atong mental health consultant si Ma'am Stella Ferraris. Atong isgutan ang mahitungod sa mga isgutanan gihapon mahitungod sa mental health. Kay importante sab kay nino nga sa pagsulod nato sa 2023 lugar doon na gitay healthy, no, nga kana bitong state sa atong mental health, di ba? Kay usagin sa atong mga pangandoy, mga kabombo, nga kita makabaton og peace of mind. Na wagyoy makakuan, makatupong sa peace of mind. Kay usahay, no, bisag abon, kuan na kayta, bless na kayta, dagantag kwarta, dato ta. Kuan gyud kanang walay peace of mind, wala gyapoy kuan. Wala gyapoy lami ang kinabuhi. Muna nga, mapubre ba ta or madato ta, peace of mind, maugin ay pinakabahandianon nga butang, nga dili gid mapalit sa kwarta. Kaya na yung mga tao nga daghag kwarta, dato, pero walay mga peace of mind. So, tsadag yung kaya na, kana bitong mahinano kita sa pagkatulog, bitaw, no, nga kanang lugar, mahinano kita sa pagkatulog, nga kanang duna kita'y kalinaw sa atong kinabuhi. Ayan. Alas 11 na ang takna sa buntag, inigbalik dugang pang mga impormasyon atong mahibalaan diri sa atong programa, ang Good Morning Philippines. Mga gabayan, nga pabiling himsog ang pananaw sa tao. Bata sana, nga distansya ka sa tanang klase sa screens nga naglakip sa inyong cellphones, office computers, tablets, MP3s, sulod sa mga sinihan o ubang indoor o outdoor activities. Imintinar ang gitawag nga 20-20-20 rule. Kini mao ang pagpitok-pitok sa mata sa kada 20 minutos at ubangan sa butang nga dunay 20 katiil nga distansya sulod usab sa 20 segundos. Kanunaya ang pagsulob sa sunglass aron panalipdan ang inyong mata batok sa ultraviolet rays sa inyong mga kalihukan sa gawas o pag-drive sa adlawan aron pugna ng pagtakbo sa katarata o pagkasunog sa inyong mata tungod sa adlaw. Kaon sa produktong dagat nga sangkap sa omega-3 fatty acids. Kaon usab sa mga utan nga mga dahunan. Inom usab sa green tea kay maayo kininga tinubdan sa antioxidants. Kanunang limpyo ang kamot kung kuhaon o itaod ang inyong contact lens diha sa mata. Ayaw naggamit sa old makeup. Batasan na ang pagbisita sa imong doktor alang sa tinuig na pagsusi sa imong mata. Nasayod ba kamo nga ang dahon sa bulanghoy? Dunay ubay-ubay ka mga health benefits? Una, ang pagkaon sa dahon sa bulanghoy maayo alang sa mga mabdos, ingon man sa mga malnutrition, bunga sa kakulang sa protina. May musab kini itambal sa fever ug sakit sa ulo. Kini makatambal usab sa diarrhea ug blurred nga eyesight. Ang bulanghoy maka-increase sa appetite ug tambal sa arthritis ug stroke. Ug sa katapusan, ang bulanghoy makapataas sa endurance ug stamina, ingon man makapaligon sa immunity. Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits. Ania, ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, Bombo Radyo alas 11:02. Kong hi Fat Choy, Happy Chinese New Year, Cagayan de Oro City. Dinigyapon sa atong programa, Good Morning Philippines. Ang pinaka bahandianon
nga gasa karong bag-ong tuig 2023. Mga kabombo, kana gyung gitawag, alang kanako, kana gyung gitawag og peace of mind, no, kanang kalinaw, mao gyud atong gipangita. Kay naay mga tao lagi nga dato daghang kwarta pero walay kalinaw, di ba? So, ma-achieve na to kana sa pagpanindot sa atong mental health. Importante kayo ang mental health. Ato makauban karon ang usa ka mental health consultant sa Philippine Red Cross, Cagayan de Oro, Misamis Oriental Chapter. Ang atong higala si Ma'am Stella Ferraris. Ma'am Stella, maayong buntag o happy Chinese New Year. Kong Hi Fat Chai. Bombo Lorenz, good morning. And thank you very much for having me once again. And lisod ilitok ang inincheck. Klarokon ko na lang. Happy Chinese New Year sa imo, sa imong kaubanan sa Bombo Radio o sa tanan niya na binaw karong adlaw. So prosperity, harmony, and love to everyone. Yes. Kaya ganiha, akong na-interview si Sir Jeffrey Ventura, Osaka Feng Shui expert, o iyag yung gitagaag emphasis ang less talk, less mistake. Nga nagdili na lang daw tamo kung mga nonsense nga mga butang, di na lang tamo istorya. So, importante gaya. And, usa sa mga batasan sa mga Pilipino, kinilaging pagkamarites. Ma'am Stella, so mauna nga daghang makitag-away. So wala tayong peace of mind. Mapiktuhan ang atong mental health sa mga pagkamarites o ang gimarites. So, unsaon man ni ma'am nga mausab kini karong tuiga ni bagong tuig? Okay now. So, hearing from you, gaingon si Mr. Ventura na less talk, less mistakes. Ang ako, I always say this, no? And I also live this. If you cannot say anything good to anyone, better not say anything at all. So that's what I always say now. Again, if you cannot say anything good to anyone, better not say anything at all. Okay. So of course no kana bitawong ikaw ang subject sa istorya og ikaw pud ang gina-istorya. So kung ato ni siyang ibasihan sa kanabitang balaw, may lota, di ba? Republic Act 10-106-7 or the Anti-Bullying Act. Nga the bully and the bullied. Naagi something nga murag inadequacy or kakulangon sa ila. Why one allows himself to be bullied and why the other one keeps on bullying? Okay, so karon ko ato nas pong binisayon, na ay mga marites o naagi subject sa gimarites. Now, kung maestro ta, what is the psychology behind this? Na nung why we love to make chismis and masukot akong kita ang subject sa chismis. Diba? Okay, so when you see chismis, negative yun siya. It's something that is really damaging. Diba? Kanang dili siya makapabukad atay sa usa ka tao. Now, ang question is, and the part rather of kana bitang marites, kana mahilig, manghilabot sa mga kinabuhi sa uban. So, according sa studies, naagin ni sila, ang ilan is, naagin na yung mga certain, may litawag na to, kung saan siya sabihin saya, but I would say this na, insecurity. Oo. So, kumbaga, tanan man ta, may mga certain insecurities in life, but naaman po tayo gitawag na within normal bounds, within acceptable limit. But for this mga people na muragi pleasure nila ang panghilabot, ang pagchismis sa ubang tao, murag, okay, it's a very clear nga taas gid ang level sa inang insecurity. And remember, kung sakit manggaling ng insecurity, kalooy sa Diyos, wa ginay tambal. Okay, so, para makorrect lang, we need to correct that kind of behavior. Kay, as we know, makadaot na sa uban. Kung imo pong tanawon, madaot po ka. Because people nga imo ginahistoryahan, makabalo man sila batis tinood, batis dili. Or makabalo na gina siya nga mauna imong tendency. Now, appearing to be like dili kaga kapiktuhan, kaya ang imo is pleasure naman na sa imong part na magsigi kang panghilabot sa ubang tao, sigi kang pangchismis. Okay, the psychology there is, according sa study na,
murag it makes one feel happy or it makes one nga murag obini sa iyo na to nga binugoy nga term gakabukad yang atay kung ikaw kuno or kung kaning si Marites daw ang makauna og hatag og information. And I bitaw, just imagine how would you feel kung ikaw ang unang nakahatag og information, may it be true or not, kung ikaw ang source of information. So, maupo nun ang amuragabu. Amurag, it gives one a certain feeling of, kana bitaw murag malipay, na ikaw una nakahatag og information. So, that's why, naagay mga Marites around. Kaya kung sila una makachismis dito, ang feeling nila mga kakabust ang ilang, that's the negative way lugar, no? Kakabust ang ilang self-esteem o moral nila na sila ang unang nakafeed of information to anyone. Okay. Now, kaning part po nga, we talk about mental health. Of course, ang damage ani. So to the one who is nag-subject for chismis, may it be true or not, pero kung chismis na ganing hisgutan, negative good ang impact. Okay, say for example, na certain issues sa imong kinabuhi, o ang usa ka tao nagpakita og concern. So, dili siya si Marites. Siya si concern. So, pwede gid ka istoryahon in a manner na private baka ka, or kanang i-verify sa ang issue again sa imo. So that's a matter of concern. Pero kaning Marites, in a sense, wala ni verification sa ila. Ang ila ani, pagkadungog nila nga na istorya against anyone ha, regardless kung amiga na niya or kaaway na niya, ikagat gidayon niya ang chismis. O nga nung i-chismis niya sa uban, again, the murag diya na sila gadraw sa ilang kanabitang fulfillment, satisfaction, by way of feeding information na kung sila first nakahatag information, murag bukad ang ilang atay. Okay. Now, unsay negative impact ani sila, kahit to the extreme level, they don't care about what they say, they don't care about kung unsa ang impact sa ubang tao. Ang ilaan is the pleasure for giving the information to anyone, may it be true again ha, or not. Basta kay sila ang nakauna o hatag o information. Pahing ka nga, talking about mental health, unsay damage ani sa ila? Unsay negative impact ani sa ila? Na siguro kung medyo in a mild or moderate sense, magabati ni sila o kaula po o kahadlok po. But kaning mga in a severe situation, shall we say, makayang ka, matter of disorder na kasi ilang part, murag they don't care about what people say. Kung i-historyahon, imusok matan ni sila, in most situation they will deny. Wala makunag istorya. Ang worst ani usaha is they will resort into projection na naa sila itudlo or naa sila ipahid nila sa uban ang ila mismong gibuhat. So, ang gawin ko kaya about unsay negative impact sa mga Marites. The moment i-confront ni sila or awayon sila, maon ng medyo damaging sa ila. Kaya naigo na po ng ilang ego, labi na sukmatan sila, or i-confront sila, is kung ang bibo sa ila is idadun sila, ipatawag sila sa barangay, or mga, for giving out mga slanderous ng mga statements. Now what happened? If makot yun sila in a certain situation, nga di it sila kalikay, kaya say for example, evidence shows, nga, naagyoy ebidensya nga ikaw nag-istorya. Okay? Kung dili gid sila maka-deny, okay. They can be forced into admitting and asking apology. And of course, sa ilang position na, they will always promise not to do it again. Okay. So, papinamahon mo lang pila ka dokumento mo, promise nga dili na. Mapirma na sila. Why? Because kung naana sa situation nga na-caught na gid sila, nga na-trap na rather sila. Okay, so medyo, actually the tinuod there is naka-release na sila sa ilang tension. Say for example, nga nung tension man. Kay kung naas na chismis madunggan, ang ilang instinct will tell them na ila ginang itabi. So, the moment nga ila na napanabi, sakit sa Marites. Oo,
the moment nga ila na ipanabi, actually the pressure, yeah, the urge nga mga push na ila, kaya kung dili po na ipanabi nila, kaka-anxious po na sila. Oh, mabalaka sila kay Moroba. Mabalaka sila dapat kay basi, oh, i-release din nila ang information. Oh, i-release, correct. The way of releasing tension is, ila din ang itabi. Okay? Now, so the moment na ilang ipangtabi, that's releasing tension. Yeah, exaggerate na yun. Nalipay. Nalipay na. Marag na, kasi na-release ang tension, mean kasi na-relax, nalipay. Now, kung madala mas barangay, din daghan ebidensya nga siya ginang istorya. Okay, so mangayon siya apology. Tininood yun ang iyong apology, nga di na siya mutro. Why? Because na siya sa point of, kanabitaw, makaingon ka, nakarelax na. Or maybe a point of remorse. Or, dili na siya tensionado. So, mo-promise na, mo-pirma na, mo-saad na. Okay, but then again, kaingon ta nga a matter of insecurity, labi na kumain ta a matter of disorder in their part. Episodic kasi yan eh. Kumbaga, it's a cycle. So, the moment na po, makadungog-dungog siya dito, mga chismis na po, matrigger na po siya, nalimta na to iyang promise, mutabi na po. Na. Okay, so makaingon ka, unsay makapapugong, ano sila makakorek sa ila? Ang law, nga napailan sila og slander. Yeah. Pwede. And cyber libel kung pero, sa kuan, internet. Sa mga cellphone, mga cyber libel. Uy, or even sa Lisa. Uy, social na mga marites karon ma'am. With screenshot na. Okay, so, okay, careful ta karon kay until John, good luck ninyo, kay gipang, sa tawag, ano, ipa-register na ang atong mga numbers. Oh. So, di ka na pwede maka-create og fake account gamitan ni mog number nga dili mao kay anonymous. Ma-booking-booking ka gyud, di ba? So, I hope no kanang pag-register sa atong SIM would somehow makahatag og sakit sa tiyan sa mga marites because mukinto gyud sila tungod kay registered naman ang SIM. So, meaning to say you cannot create a fake account using a number nga unknown. Pandaot so, sa lain tao. Diba? Mm. So, oo. So, siguro, basig. Okay, enjoy nyo until June. Kaya after June, good luck na lang ninyo. Okay, no? So, kidding aside, ang atong ginisgotan din is the psych, unsa ang what is behind the minds of these mga marites. Okay, so, again, it's the pleasure that they're getting na sila unang makafeed og information and the urge, really, kung medyo bikil na sa floss na sa ilang part, na ang ilang means of relief is to really isultigo nila without really kanabitang verification whether the chismis is true or not, whether the information na ilang nakuha is true or not. But ang ilang instinct would really tell them na, alam, may chismis dito. So ipag-istorya dahil na dito. Dapat iyag yung so, isangyaw, no? Kaya nasa'y urge nga dapat isangyaw yun. Ma'am, kung ikaw ang HR, ma'am, tsada, unsa, maayo ba nga qualities if mag-hire kag empleyado? Kanang marites, tabian, ano ba? Oh, of course, we don't like them. Kay they will troublemaker gyud na sila. Yeah. But then, ang question is, during application ba mamatikdan ba nimo nga marites? Of course, lisod. Why? For one thing, kung ikaw ga-apply sa katrabaho, you are setting your best foot forward. To the point gani nga magmanipulate ka or to the point na mupugong ka or to the point na well, of course, natural gyud ang magpakita ka sa imong the goodness of your kaugalingon, the goodness of your heart. Para ma-impress nimo ang mu-hire nimo. Now, may it be true sa ubang tao kung ga-apply pa nga tininood yun na siya. But nga no kung na-employ na, naana siya sa working environment, dealing with different behavior of office mates. Possibly po nga while tininood to iya during the interview, but then again, may mga personality nga mga behavior nga mag-manifest lang siya that will be made manifest kung naana ka sa sitwasyon, say naka sa working environment, na lahi-lahi ng mga tao ni, or may batasan na usan ni mo ka-office mate nga, matrigger pod ang kangilad sa imong batasan, labi na imong pagka-marites. Nga naa sa imo, pero natago lang. So, dili siya mugawas kung walay mga triggering factors. Pero kung mabutang ka sa environment, nga naa ay mga triggering factors, unsa man ay mga triggering factors I'm talking about, kung naa po'y marites dito, or naapoy manipulator dito nga i-manipulate ang imong i-manipulate ka so labi na kung mugawas-gawas na nimo manifest na nimo pagkamarites og padayon kang i-manipulate sa mga tao kung magagamiton ka para lang na mas matughan pud ning mga ilang gusto sa laing tao nga ikaw ang gigamit as object of their kanabitang object pud sa ilang
satisfaction in a way na ikaw imong weakness maoy gamiton. So may mga ay nga situation. Like for example, may ka nga marites ka, dili ba kay ko marites ana as far as you're concerned now. What if kung mabutang ka sa environment, ma-expose ka sa mga environment na it's a marites world. So posible pud nga magawas pud ang imong pagka-marites. Imbis kay imong marites is only 30%. So dili kayo siya alarming. But then again, is nabutang ka sa situation na in a marites world, nga matrigger po ang imong 30%, nga mag-overtime, nga sige mong uban, mo elevate po siya into 60%, into 70%, until eventually, na-realize mo, na marites na po ka di ay. So, that's why, no, we are talking this karon. Because, sa side na, ma'am, sa side na sa ng marites, no, how about ang effect ani sa gimarites? Kay dili naabay ay unfair man pod usahay ang mga marites mangiunay ra magyapon na sila no. Kay pareha ra man sila mga libakira. Pero what if ang nang marites lugar ang iyang nabiktima is dili marites no, hilumon ana ba? So kuan ka nang unfair sa part sa dili marites no, kay dili man sa makabalos. So unsay psychological effect ni ini ma'am, emotional effect kay ang uban mas depressed gyud. Okay, just like the effect of bullying sa usa ka bata, magibully, na malow ang self-esteem, kasi bata pa, di ba? And the worst effect actually is mag-suicide. Pero kung adult na, okay, so, of course, you can use the law. Pwede ni mo gamiton, pwede ni mo mapaila ng slander, pwede ka mag-claim of moral damages. So, sa mga adult, ang, of course, bisan how strong you may be, bisag may ka nga strong kag personality or mataray kag personality. Pero kung ibiktimahon pag ka sa mga marites, in a sense, naagi na siya yung negative effects sa imo. Pero kung medyo strong ka, na medyo mataray, or medyo naakay strength of character, dali mo lang siya maatubang. So therefore, dali po ka maka-overcome. Or yung naakay ka isog, you will use, ang imo pag-confront is on the positive way na, murag na ay element of help. Nakabalo ka nga marites tapos dili gitinuod ning iya. So kung out of the goodness of your heart na gusto nimo tabangan ning marites, pwede nimo i-confront. Na pwede nimo itabangan like ipasabot nganong naa or to the extent na pwede gyud nimo i-refer for mga behavior modification or na apoy uban ani nga mga low-spirited daan. Maoning mga mohilak lang, maoning mga mulikay, maoning mga mo isuppress lang pod nila. So remember, suppression is a neurotic form of defense mechanism. Kasi tanto ni mog suppress ang imong feeling. Nayuban ana nga kung wala gid they cannot seek help, mo nang uban mo matempo suicide or mo suicide na gyon. Or nayuban ani na posible gahilom-hilom lang sila na pod mafaila og kaso kay basig sila na pod makapangbunog. Kana bitawng kanabitang nag-ugot ka tapos by chance nakita ni mo nga kalitwa siya kabantay imong gibunog. So mo na ang maupo ng negative effects mo kay namunog ka pero ikaw ang giprovoke pero ikaw ang nakapanakit so ikaw ang may even makaingka civil or criminal liability kay ikaw man ang namunog. So dili biya nimo pwede mahimong defense nga ako man po nanguna man po siya kung wala kay evidence. So diha po ang mga negative effect sa imo. Okay, again, psychologically, masakitan ka gyud. Pero again, kung medyo isog-isog ka ginhawa, pwede nimo gamiton ang law or maayo imong kabuboton, pwede nimo i-confront with an element of help nga pwede nimo tabangan. Pero kung medyo hinayon ka nga grabe ka ka low-spirited, maunang maugot lang ka, musige ka lang hilak, or nayuban nga mo avoid lang. Okay, but then again, the emotional effect. Of course, kakasakitan yun ni sila. Okay, ang danger lang ani, if medyo kuan ka nga klase, kanabitang murag naapag kay mga anger issues, may pagka-impulsive ka. So, maunang, ang danger mo lang yun is pwede by chance, maka-chance ka, pwede yun mo bunugon. So, in most situation, kani sila ang kakapailan na pod o kaso, kay sila man ang namunog. So, mauning mga dili maayo nga mga epekto sa ubang tao kung ang imong pleasure is being marites. So that's why kung ikaw po ang biktima ni marites, okay, try to be Samson po. Try to be
di ba? Kanang makuan pod, maisog pod. Not but we're talking about mental health. We're promoting here positive na mga vibes. So if you happen to meet this Marites, nga married, tormenting na gid ang dating, nga dili na gyud makaya ang dating. If you have the, if you are incapable of confronting, try to seek help. Na try to seek help na matabangan po na siya. Okay, I have this client actually, Bumbo Lawrence, no? Actually, di agatrabaho sa City Hall. Biktima niya siya aning pagkamarites, pagkahilabtanon, aning iyang kauban. So for 13 years, what she did, iaging gifailan og kaso. Hmm? Ah, so iaging gifailan og kaso. Only that, no? Lisod lang yun mangitag ebidensya. Kaya walay kauban mo sa opisina, mo testify against that person. Oh. Labi na kung kaninga tao medyo yabag-yabag, kaninga tao medyo kabalugig kang marites si labdanon, nga way ulaw, nga walay sense of decency. Walay, do not expect anyone from your office to witness against that marites. So maupod na ang usaka lisod. So like for example, puro mo government employee. So isumbong nimo sa imong boss, ipatawag. Okay, may grievance. Of course, kani si marites, again, no, with that kind of disorders ayang part to the worst extent, maayo kayo ni magkanabit ang playing victim pa effect na to the point na mabaliktad ang istorya. Ay, mao na. Oo, so actually maupod na siya. But then again, so kato akong client, wala, the last recourse na was to really testify at to really file the case in court. So shall we say medyo ang ending dili na pun maayo, kaya of course pagabot anak ginagmay ra manguna ang witi-witi pagabot ito din medyo wala lagi mo witness gyud sa imong sulod diha sa opisina nga nakita ganya nga ginaana ka. So medyo disod mo i-prove sa court, but the reality is biktima ka gyud. But at least na lang ang imo is nakatilaw gyud siya nga nakasuhan, napatawag sa barangay, nakasuhan, na naka-bail bond, naka-post og bail bond. Yan nagbalik-balik sa gyud siya sa korte. Okay. So, that's why, you know, we're appealing to this mga marites. If you don't care much about yourself, try to consider the feelings of other people. Kay wala ginay sala sa imo, nga imong dauton. You must remember, marites, nga nung marites ka, ang imo ragyudana is the pleasure. Nga ang imong means of relief sa imong mga problema, sa imong mga tension sa kinabuhi, is manghilabot sa kinabuhi sa bang tao. And always remember, nga ang imong ang pinaka high end sa imong flaws, no, ang pinaka worst rather sa imong flaws is kanang mukagat ka sa chismis and dili mapugngan ng imong urge, ang imong ba ang imong ginhawa nga itago na sa imong kagulingon, because that's creating tension sa imong part. Ang imong means of relief is imo nang istorya. Now, how do we define that? Is that normal? Of course, dili siya acceptable nga batasan. And do not wait until nga dadon ka pa sa barangay, dadon ka pa sa korte, to the extent na maulawan ni mong family, dili lang ikaw kay wa magikay ulaw na, ganang bitaw maulawan ang imong pamilya, labi na ko na kay mga anak. So try to be very careful and try to be considerate also sa ubang tao. Now, if minaw mang kakaron, nga I hope nasabtan ang explanation, this is siguro, I think, high time for you to make change. Ga New Year ta karon, ga Chinese New Year nga ang atong ginahope diri karon is prosperity, love, peace, harmony. So if you feel nga if you hear people saying nga marites ka, feel bad about it and try to i-ambisyon na pud na i-desire po na si mo kasing-kasing nga you wish to change. Okay, ang question din is how. Okay, so one way ani karon gapaminaw ka, I hope maintindihan nimo. Nga dili gid ani mo na mapunggan sa imong ginhawa, kay that's your means of relief sa imong tension. Nga i-marites gid nimo bisag ang information. So the moment you hear the information, tanawa sa whether mag-verify sa ka. Whether tinuod ba ni or dili. But sometimes ang imong pag-verify, careful pud ka. Kay ang imong pag-verification pero dala intriga. Ala. So may verification dala intriga. So Ang imo lang sabton karon is if you hear information labi na kung coming from another marites or kung dili or whether kanang information if it has nothing to do sa imong kinabuhi, ayaw na lang daginuta. Unless if ang information is mo ingon nga, oy, murag
malabian kuno ta og baha din he. Kay maulan karong hapon. So kung kana nga information, ba makaayo manggodya. So pwede na nimo sundayag didto sa imong mga silingan. Sa buwag da yon. Di ba? Oo, sa buwag mo na kay dat makatabang man. Pero kung ang marites dito nga, huy, ang anak ni Kwan, naburusan ko, no? Kung sa minabutin mo kung naburusan to, kaya nga, no, madonate ka o gatas, mutabang kagpalit o diaper. But what I'm trying to say here is that, if you hear information na that has not, walay substance, na wala po siya'y kalabtanan sa imong kinabuhi, nga dili po makaayo sa imong kinabuhi. So you start from there, ayaw da ginota. Kaya you must remember, makakos lang o trouble. Pero kung ang information is naingon dito, oy, ang barangay na to, kapanawag og mga tao, kay manghatag ko no tag 1,000. Huh? So pagkadungog ni mo, ana, so manginga, oy, kumare, tinuod to na dunggan ko nga manghatag ko no sila og 1,000 dito, kay, ayan eh. So at least makaingon ka nga kung kanay mo ipasundayag because that will help other people. Pero kung ang mga istorya imong nadunggan nga murag wala may kalabtan nga dili man makapalambo sa imong kinabuhi. Okay, so medyo hinahinay po na nga ayaw po ikagat. Why? Because kanang imong pagkamarites, no one will love you. No one will like you. People nga ing kaistorya nimo are just appearing to be like giganahan nimo. But sadly, pagtalikod nimo ana, kung unsa imong gibuhat, maupod ng buhaton sa imo. Yeah. Ma'am, kuan ba kasaligan ba ni mga tawo nga mga marites? Of course no. Of course the negative implication of marites. Of course, mo na karon atong gina-appeal po sa mga tawo. If you know if murag na anak kay murag feeling nga marites ni, never ever trust. Ay. Labi na mga sekreto no? Okay, labi na. Pero kanay niya mga sekreto, labi pero kung naa kay gusto ipasun labi na, 'di ba? Some karing mga marites usahay ginagamit po din sa uban. Ikabalo ka nga marites, ina ni mo nga, kaning information gusto ka maabot dito sa PICAS, pero dili ka kalakbay, kay medyo bikel. So kaning mga marites ni mo, ina ni mo nga na ako, kabalo ka, ayaw gig isaba sa uban, ha? Ayaw gig isaba, ni bisag ka sa nga, kana, bitaw gig siya, ni. Okay? Pero ang imong tumong ato is actually you want that information to reach to the certain individual na dili ni mo pwede makonfront. So sometimes kaning mga marites, imong gamiton. Okay? So, kana pod, murag it's also showing nga may pagmarag gakagat pod kasi marites. Now knowing nga marites ni mo silingan, ayaw na lang i-promote pod ang iyang pagkamarites. By how? By way of that giving information. Ayaw ipadungog. Kay kabalo ka nga marites na. Now no, karon gina-discuss na to karon, atong ginaisgotan kung unsa ang nasa o utak ani mga marites. Na ang ilang pleasure gid actually is maka panabi. So that's why gamay nga istorya pwede nila ni padakaon para nang sila na kay kaistorya. Kay nga naman, they want appreciation, they need attention, they need kanabitang acceptance from other people. Only that kanabitang distorted sense of values ang ilang pamaagi sa pag-demand og attention, affection, acceptance is on the negative way. Maunang mang chismis sila just to gain approval of other people. Kaya, ang ilaan na, murag appealing sila if they can give information to other people. So, maunang ilang pleasure. So, kung nakasabot kita nga, maunang bikil sa imong silingan, palihog, ayaw na lang ninyo i-promote by not giving any information. So, kay marites man gini, magini siya mapungan. Mag-adto man ni sa imong balay. Mag-ayo, mangita, magini siya gway. So, pagkabalo ka nga ana yung bikil, pagpangangutan niya dito, automatic gini mo, i-deny gini. Aka nabitang, hala, sorry, hawa, jug ko kay balo, ana. Looy? Kanabitang pabati sa iya, hala, wagi ko, para wa siya makuha ni mo. Para di po kabiktima ho ni marites, every time nga magduol sa imo, mangayog mga information, ina nga wa kay idea, wa kay nahibaluan, even naa. Para nga, ma-prevent ni mo imong self nga disturbohon ni marites. Kaya eventually, ang iyang una-una mo, ingon nga, ay di tanam mo kung kawatay madaw-daw, ana. So, di na maduol ni mo. Wala siya, dili ni mo ma-feed ang iyang ego. So, di na maduol ni mo kadugayan. Kaya imong tubag-tirmi, wa ka kahibalo. Na nga,
nakita man ako nagkuhan nito, aw, dili man to. Kana bitaw do not di wala gyud siya makuha sa imo. Eventually di na maduol nimo. So, what if in a marites world nga ang inyong behavior tanan, inyong gina-ignore, dili nyo tagag information. Kadugayan aning marites basi makakat-on na pud din saktong pamatasan nga ay kani ako masilingan ma'am. Peaceful ilang kinabuhi kay di sila ga-appeal og istorya. So basi pa lang mopuyo na nas balay. Kay wala man siya makuha nga mga kumbaga wala stimulus iyang palibot ba? Wala siya mag-feed sa iyang information, wala siya makuhaan. Eh, kung binisayo na to, wala siya madaw-daw sa mga tao nga nagapalibot sa iya. So, that's one way of helping marites. Dili na nimo siya i-feed og information. Para dili na gyud siya mo kuan, ma'am, no? Kanabang, likaya na lang ng mga tao ngayon. And kini nga mga tao is very toxic. And makaguba sa atong mental health if entertain on nimo. Exactly. So okay, that's why no, we are discussing this here na knowing ang impact ni marites sa gi subject for marites negative gyud siya. Okay, so you must understand para lang medyo dili kayo ang impact sa imo dili pud kayo bugat para sa imo kasabta gini si marites na ni nga pleasure gina niya ang pag tunol-tunol og mga istorya. Wala na verification whether true or not. Ang iya na is ma-feed lang ang iyang ego nga ma-release iyang tension nga maka-win siya approval, admiration sa tao by having this mga negative way of dealing with mga information. So, kumbaga, maunsa na nasa iya. Distorted sense of values. Distorted sense of values. So, therefore, dili not by way of helping that marites, dili na to i-feed ang iyang ego by not giving any information. Likayan in such a way na siguro not necessarily physically likayan, nga taliktan mo din. So, ba't ka nang ikabalutang iyang weakness is more of chismes? So, do not give any. Mangutana sa imo, always tubag, wa kay idea, wa kakabalo. O, aw, dili man to. Kanang ako rato. Okay, di ko kinanglan. Ako rato. So be frank. Yeah. Ka, oh yeah, ma'am, sa side mga good food, ma'am, sa mo share. Ninyo. Mga, amo rato nga, amo rato ha. Sorry. Anaon na lang po. Yeah. Kuan mga good food, ma'am, sa side sa mga mo share ba, bisag kabalo ka nga marites siya, imo gipong i-share ang imong kasuko sa usa ka tao because murakag na ay urge po nga i-share po kay para mo gaan-gaan ang imuhang gibati. So dito po ka mo share sa marites. Murag ito ang marites na himong vehicle na punoon nga mauna po yung musabuhag dito sa imong kontra, inana lugar. Okay, that's why may mga sitwasyon man. So, gaingon taong taigin na discourage na to. Pero may mga sitwasyon nga, naagyod kay ikaw, for example, in your right mind, naagyod kay naa something sa imo, naagyod kay gusto ipahatod dito sa pikas, kasilingan. Pero di ka kaano, ka-adto kay medyo vehicle na mo. So, kung gusto ni mo maabot itong information, that's why gamito ni mo si marites as vehicle. But, okay, di ba? Usually, imong ina, ayaw gidiingon sa iya. Or pwede, ingna siya ha, nga nag-ingon ko. So, delikado po, kay basin, na bitaw may intention. Pero, ayaw gidiingon ha, nga nagkuan ko nga ani. So, say, kabalogi ka nga maabot na dito because gamito ni mo siya. Okay? So, in a sense, murag nakimarites ka rin. Ang imong, kumbaga, kung tanawon mo, nakimarites ka rin. So, that's why gaingon ko sa ganina na way of being mature for peace sake, for our mental health sake, if naa kay issue against sa usa ka tao, do it in a proper way. Nga kung pwede nimo ma-confront, i-confront mo. But if it is impossible for you to face head on aning tawhana, you look for someone in authority, someone nga may credibility, nga maka-mediate sa inyo. Yeah. Rather than using marites. Why? Because kung i-promote mo ni isa kabuk marites yung silingan, kani si marites nga isa lang, kadugan mo daghan ni sila. Eh, kung influencer ni sila, they can manipulate people to be like them. So, maupon ng atong bantayan. Again, nga nung sa mga negative uptake sila, because basically, maunang giingon sa mga expert niya, they already possess this some kind of or nana na sila na develop ang mga distorted sense of values. So main kasi may kag distorted dili gini mga kanais-nais. These are mga unpleasant or mga dili mga well, some kind of obnoxious nga mga personalidad sa tao nga dili na to angay gamiton, dili na to angay patulan nga
maingkaglikayan ang pag-feed sa ila og mga information. Yeah. Oh, ma'am, kanang kuan ba kining unsay kuan aning mga naba ni unsay mo tan-aw no sa mental health aning mga tao nga kana bitong usay ako maka-feel gyapon ko ana. Kana bitong feel nako ako ang topic. I mean, kana bitong ako gito ilang topic ganina o ila kong gilibak o. Unsay pasabot ni ana, ma'am, no? Usay ako maka-feel gyapon ko ginana nga ako magito ilang gisgutan o kay ako ilang gitan-aw. Okay. Ako ilang topic and pag sulod nako naghilom ra sila. So, feel nako ako ang topic. So, unsaon para makalikay kay nana, no? Kay usay mo wala kay peace of mind kay feel ni mo ikaw ang topic gimarites. Okay. Okay, so sa in our normal nga panghunauna, if we claim na to, we are normally functioning individual. We cannot have it all, no? We have our own strength. We have our own share of strength and share of weaknesses. In short, in other words, naatay kang ilad, naapuntay mga kaayo. Okay, but if kanabita man ka normally functioning individual, aware ta sa mga atong mga flaws, aware po ta sa atong mga strength. And what I'm trying to say here is that naapod tayo mga negative traits like being suspicious, naapod tayo mga ingana. Okay? But, kumain ka nga, suspicious ba ako? Pero, kana makakabalo ka nga within kanabitang normal bounds, within your repressive control, meaning to say, dili siya some kind of negative good nga makita, mamanifest niya mo per me. Now, as you were saying ganina, for example, in the social environment, na murag feeling ni mo ikaw ang gi-istoryahan, labi na kung pag-abot ni mo naghilom, so murag makaingon ka nga, ah, ako gito ilang gi-istoryahan. Okay. So why in the first place, nga nung mududa ka na ikaw ang gi-istoryahan? Mududa ka if, number one, if or kung naagi kay gibuhat, nga angay gi-chismis. Karabi taong kung, or, kasi kung negative imong feeling, so meaning to say, murag, makating ka nga, unsa imong gibuhat nga dautan, nga pwede ka nila isgutan. But kumain ka nga wala, tapos pagsulod ni mo, kalit sila naghilom, so pwede po ni mo siya ma-interpret in a positive way nga, nagapuhan na ginay nasa sa ako, o nagapuhan na ginay nasa sa ako, so pagsulod na ako, naghilom sila. Okay? So what, okay, what I'm trying to say here is that, para nga ma, you can still keep your balance. Ayaw kayo, don't be too suspicious nga sa mga ginag-exaggerate ka sa imong pagbasa sa mga reaction sa uban. Okay, now, if you think na naagi kay gibuhat or naagi kay bikin, tapos makita ni mong istorya sila pag naghilom ana, you must understand lang, sabda na lang, nga siguro ang gisgutan ani kaning isyo na ako karon giatubang. So because reality is naamang kay isyo, so marang itake lang gini mo nga posible gisgutan nila ni and they don't want me to hear because isyo man nga again sa ako. But, kung una-una ni mo, wala raman po isyo, tapos ga-istorya sila, then paglabay ni mo kalit ng gilom, so ina po ni mo una-una, ina po ni mo kaugalingon, awa ko'y labot sa ilang gina-istorya. So, it's your option, it's your discretion actually, to make things worse for, to make things bad for you, or to make things easy for you. Imo lang gina ang interpreton. Again, say for example, na-issue diya sa imo karon. Pagsulod ni mo, mura gahinguhong ang uban, may kung naakagahilom. So ang imo na lang isabton nimo nga naagi isyu sa imo nga siguro murag di gid nila malikan nga dili pud hisgutan. But then again nga wala ka gay confront kay they are not in authority to confront you. Or di sa gusto mag-apil-apil. So knowing nga naagi isyu again sa imo tapos makita nimo nga murag ma-feel nimo nga suspicious kasi lang reaction. So dawato na lang pud nimo nga probably ang ilang gisturan isang akong isyu. Okay? So kung gusto gid nimo mabalaan nga ikaw gyud, so pwede nimo dan hay unsa inyong kumusta mo? Kanang kamusta ni mo? Oh, okay rami. 'Di ba? So ang point din is ikaw raman nag-interpret sa ilang reaction. So therefore, you have this discretion to interpret in a positive or negative way. So para dili ka ma-affected, ina gid imong awa ko labot sa ilang istoryahan. Pero kung gusto ka mapiktahan ka, edi mag-suspicious ka nga ako ginang ilang istoryahan. Pag-question na po ni mo, unsa ilang gisunod sa ako? Nambot. So, wala man di ay. So, nga nang magpadayon ka o interpret in a negative way nga ikaw raga ka-affected. So, okay, again ha, if naamang gi-issue sa imo, so dawaton na po ni mo, asiguro maura po ito ilang gi-isgutan. Now, kung makaingon ka in your mature way,
of dealing the situation, pwede gud nimo ipang pangutan-on sila. Okay? Or kung paminaw nimo nga wala, there's no use, no. After all kaning tawaan mga kani sila di puni katabang sako. So you can ignore. So what I were trying to say here is that kung naay truth behind, kung naagi kay nabuhat pod, so siguro normal pod nga mabation nimo nga ay disgutan siguro nila. So sagdi lang na sila. Pero kung paminaw nimo nga wa poy issue again sa imo, so you can interpret the situation is in a way na awa sa koy labot sa ilang istoryahan. Or kung na ako issue, wala man po sila ilabot ani akong issue. So, ato lang yun actually, even sa mga therapeutic situation, mauna atong ginapasabot sa mga kliyente atong ginaistorya. While you think that way, okay, it's affecting you, kung padayunon mo na siya, ikaw rin ka damage. But if you can think on the other way, on the positive way, pwede po na nimo buhaton. Kay after all, whatever happens to you, wa magilabot ng ubang tao, no? Diba? Okay, so, naara na sa imo. Yes, so, for the sake of mental health, try to really know yourself and try to have a position for yourself na ikaw, good. If other people has nothing to do with my issue, basag din na sila. If other people don't care about me, siguro basig na po na sila ilaing concern sa ilang kagalingan. Okay? So primarily what we're trying to say here is, or basically what we're trying to say here is that address your own concern, be happy with your own self. Correct. So ma'am, Stella, at chadag yung kay naisgutan gina to ni about marites kay medyo nagkagrabi na yung karun ang mga pagkamarites sa mga Pilipino and toxic ni siya nga kinaiya kay makaguba og peace sa atong isig kataw and dili siya dili ta mahimong productive kung sige lang ta og marites kay maula gini usa sa mga toxic Filipino matawag ba nato ni culture or attitude no sa mga Pilipino nga mahilig gitag tabloid mahilig gitag balita and kana pud atong pagkamarites no usahay dili na gid pud siya maayo pero nako i-share ma'am puro nakatabang biya gyapon ang pagkamarites no panahon sa calamity ug panahon sa pandemic kay ang may supervise, ang may guide sa itong mga contact tracers, mga marites, biyagyapon, di ba? Kuya, biyagyapon ka na sa mga intelligence network, di ba? Unya dayon, panahon po sa calamity, ang mga marites, maugi po na yung musabwag din sa information na sa mga silingan. So, mauna nga, usahay, naas yung advantage na po yung mga disbintaha. But connected gini, ma'am, ang pagkamarites sa mental health, no? Kaya daghan kay mga cases sa suicide, nga murag na trigger kay kana bitong daghang istorya nga murag kabatian niya na toxic ang iyang una-una, Ma'am Stella. So kung if we use the term marites, siguro na lang for the sake of mental health. Yeah. Kay magamit man nato in time sa kalamidad nga masabwag ni sila. So, ano i-redefine na to ang meaning sa marites? Mga marites are these people who are giving information for the welfare of everybody. So, murag ingana na lang, no? So, that's why mga, what's marites for you? Marites are the ones who are giving information na makahatag o kaayo sa kadaghanan. So, dili na nato i-define ang marites as mga chismosa nga walay hinungdan. But marites as are useful for nga magamit sila as medium of information for a common good para sa kaayuhan sa uban. Okay? Yes. So don't take marites as someone nga at your pleasure, as a relief of your tension, notwithstanding the fact kung say mahitabo sa ubang tao nga makadamage. So dili na nato siya i-define sa ingana. Yeah. Okay? And, so nato is again ang pagkamarites. Magamit ang mga for qualities, the common good. So dapat ispat na to no kanang mga HR so tan-aon gyapon nato ang kuan. Kana okay, bang, so lagi no kanang gamay lang ba mo Lawrence. So sa mga HR kay di magid malikan the social environment na agi mga insecure. So that will lead into becoming marites. Okay, so kung naa ka sa mga HR, ang concern mo is kanabitang people working in the organization na healthy,
nga dili bugat sa ilang trabaho daan bugat, pero ma-minus na lang ni mga intriga diha. So if you are the HR, try to have this mga mental health program nga ma-address po ni ang behavior sa mga marites nga bisan na alang sa inyong opisina, na sa inyong organization, makatabang og correct sa ila. Kaya nga, no, if you notice this some kind of behavior, i-subject ni sila for mga psychological intervention para ma-resolve nila ng ilang mga repressed impulses or mga conflicts sa kinabuhi nila, ang ilang mga insecurities, para ma-stop ni ilang pagka-marites. Ang makahaling okay, so og kagubot sa workplace, good. Ma'am, is pagka-marites, good. Di ba? Mao magina. Yeah. Oh. Okay, kay di na tumalikaya ni may mga professional jealousy. Yeah. Aside from that, and naagyo ni mga insecurities daan nga born out of their, sa ilang pagkatao, na naanadaan ni siya. So kung nag-manifest ng ilang mga insecurities leading them to becoming marites, kung concern na to sa mga human resource development program, naagin mo programa ani na kung pwede lang din ninyo mabutang ng programa ani na knowing this mga biktima sa marites o kaning mga marites, nga naagin mo yung mga intervention program para matabangan na ang nabiktima maka-overcome sa trauma or sa pains, ni marites makorek ang behavior nga dili na siya makapang biktima pa og lain. Okay, how is that? Undergoing through mga psychological evaluation and mga processes, masabtan niya kung nganong mahilig siya mukagat og mga chismis. So in that way, matabangan na siya. Okay, so I think no, that would be a good recommendation for mga sa mga HR, sa mga organization. Because it's panarbaho tab kapoy na daan. Napatay mga personal concerns, napatay mga problema sa pamilya, napatay mga ginaapas, tapos madugangan pa sa imong kalisod diha sa opisina because naay sa diha or duha ka mga marites. So siguro I think no, for each mga HR, mga officers, yeah, try to have this mga intervention program for this marites. Kaya nga no, it is just a matter of behavior. Patasan na gina niya nga siya, wa kasabot nga nung ingana siya. Yes. So ang by this mga na, intervention, matabangan siya. Yeah. Kung marites na sip-sip pagyod, so puro gadoble na. Si Martin kompleto na siya. Kaya ah, mauna na siya. Sip-sip na na. So nga nung kapasip-sip? Because bula, mga priority and security. Bolero or so, tanan na. So asa manigikan, childhood experiences na nakulang, naagin na yung mga kakulangan sa ilang mga psychological stimulation. Attention, tingali mo. Na nag-manifest lang, nga na-trigger lang, kaya naana siya karon sa working environment. Ah. Okay, Ma'am Stella, naupos na itong oras. Importante yung kainin, no? Kaya mauni ang mga panghitabo sa atong daily nga daily lives, no? Kini sa atong realidad, sa ato ang environment. So, tsada kay naisgutan yun ato ni, no? Ma'am Stella, kay connected yun ang maritising sa mental health. Okay, yeah, labi na karon exactly. New Year. And gina-encourage yun sa usa ka feng shui expert nga aron kita mo asinso sa atong kinabuhi, mo lambo ta, swertihon ta. Maghilom kita unya dayon na kay makaguba sa relasyon kung makasulti tagdautan sa usa ka tao. Positivity ang atong ipabuhagay. Exactly. Ma'am Stella, lastly, naupo sa itong oras, imong mensahe sa atong mga katawhan. Okay, so redefine marites. Marites as someone na magamit in all aspects nga makasabwag og mga maayong balita para sa kaayuhan sa kadaghanan. And again, I just would like to repeat what I stated at the very beginning, if you cannot say anything good to anyone, you better not say anything at all. Yeah. Okay, Bumbo Lawrence. Kaya ang power na sa silence. Ah! Exactly, that's correct. Yes. Uh-oh. Okay, daghan kay salamat sa ato ang mental health consultant, Ma'am Stella Ferraris, mga kabombo, gikan sa ang mental health consultant sa Philippine Red Cross. Okay, mga kabombo ka Star Nation, Kung Hi Fat Chai, Happy Chinese New Year! Kanatong tanan! Mubalik ang Good Morning Philippines, human ining mga commercials. Standby!